What's up, guys? Mahurot ni mo na. Guys, ganina lang ko nag-live. Ganina lang ko nag-live. Anak ko nga, wa man na nag-aus akong live, uy. Ganina eh, mga 5 minutes, siguro mga 5 minutes na nilabay. Anak ko, wa man na nag-aus akong live. Ganina lang ko sige live. Biskot, wala din ako napindot ang go live. Pindutan pa rin na sa kwan, sa kilid kaya. Balon ko. Ay, sorry. Panghatag, oy, shout out po niya. Hello po sa iyo, ma'am. Kamusta po kayo dyan? Grabe mo pagbitayon ng joke lang yun eh. Mauna po. Bisayang Luzon, hello po sa iyo, ma'am. Grabe mahurot mo na dong. Grabe naman. Okay. Wag naman kayo ganun sa akin. Uy, ana langan. Buhi guta. Kaon tagbanat eh, adi ko no. Guys, wala man nakuha ang signal. Doon padikit. Wala akong signal, guys. Igot pa mi, oy, wala pa mi paniod. Kau naman guys, wag kayong mayo sa akin, guys. Kasi nahinay ako sa guys. Ako ang wifi, guys. Ang but ng bayuok niya ako ang wifi diri mo magilikik ng gamay. Kalit rag na signal mo, kalit ako kawa mo rag kita mo ni guys ani ni ilolo karon na kapoy beleg kuha na download nyo. Wala ni usong jacket dire. Di ba guys ha? Tegaan na mong jacket guys ha. Huwag kayong maya sa akin ha. Kita-kita lang tayo dito. Akong signal gibayuok. Ahak ibitok man guro kadung gamay lawas daw. Tugnawa oi. Pakaon naman kahit isang subo lang. Kaon gudong. Wala na ba'y mama diha. Concentrate sa babe si yaw-yaw para mabusog. Guys, nagkata mag jacket guys ha. Guys, surot na akong jacket guys. Kuha na lang. Kanang sando na lang. Sando na lang. Ay, sorry. Basta tagaan ta mo jacket daw. Pinduton daw imong dagway. Pagpindot sa imong dagway. Wala lagi mo gawas lagi guys. Unsa man pagkatawag jacket guys? Oy, unsa naman man gibayok ni ako. Kalibutan na ning giakit trabawan. Hindi ko maintindihan sinabi mo. Ay, sorry po ma'am.
Tagalog ka po. Tayo nahihirapan ako sa kalisod dito. Wait lang po ha. Asa gani. Add mo rin. Pindutan imong pangalan. Hala. Wala butang diri boss. Okay, ito buwan ni. Di ba long press man yung pangalan? Pag long press imong pangalan ba? Sa laing CP. Sa laing CP man di ay. Sorry. Wait lang ha, kay ikuan sana ako, i-back sana ako ang white ya. Basta akong comment, baby dear challenge. Adto sa imong isa ka CP dito ka mag-jacket, i-open ang imong YT account kay sa streamer dili maka-jacket. Saan naman? Ay, mong tigli ko buluan. Uy, bulon day ko. Asa gani mag-change og account sa YouTube gani kay kuan man guni kanang tawag ganing YouTube mo gani. Nang lahi ko siya nga account tapos i-change na ko ba asay ko mato gani. Ikabuang trabaho ni kapuya po ni. Kani switch account. Galing. Baby there. Wait lang boss ha. Wait lang. Kung saan pag nagsulod na ka boss? Wala pa man ka nagsulod boss. Baby there, sulod na. Basa akong comment bin. Basahan naman ako. Ilocano kasi ako gamay lang naintindihan ko. First time man ko. Wow sa game ay ng go pa. Kapuya ba trabaho ani? Kapuya ba mangitag kwarta sa YouTube boy? Nugaya pa monetize nga YouTube. Ay sorry na nagkaon mali. Bibili sulod na ba pag jacket sa sipili mo? Dana. Pinduto na mong dagway. Ilong press daw. Add monitore. Okay na. Okay na boss. Okay na. Okay na? Okay na. Sige, sulod na kayo sa akin. Huwag kayong mahiya sa akin. Grabe mo kayo, mahiya kayo sa akin. Okay na? Okay na. Sige, sulod na kayo sa akin. Huwag kayong mahiya sa akin. Dayon, kana imong isa ka CP, i-mute na para dili mag-echo na mo. Sige. Uy, imo nang gihubuan lagi. Ako wala pa, John Rex, asa man John Rex diri ha. Uy, bisang kiat nakita na jud ka sa imong live. Wait lang po, ma'am. Jen Villa, gilo po sa iyo, ma'am. Kamusta po kayo? Si Jorin, wala lagi ka diri sa ako ang pangalan diri. Kaniyang si Jorin. Tapos naman si Jorin. Saan man mo? Oy! Jorin, pakiliit ang pangalan. At mo rin Jorin. Natatamsak na ko nimo. Okay po. Salamat. Paghihubo balik ang jacket. Saan gihubo balik? Ano yung pasabot niya? Paitan trabaho niya. Wala man this message is helpful. Ayon sa StreamYard lagi paglantaw kung by jacket o wala kay dili na makita. Okay na. Nag-blow naman. Nag-blow naman kaday. Jorin, nag-blow na ka oy. Atik pagid ka. Wala nag-live ka idol. Ala nga. Nag-live ko. Kita ni ko nimo wala siya kita sa ko. Balik ang nimo tuklok. Nabalik naman ako. Baby there. Wait lang ha. Okay na. Baby there. Pag-comment daw baby there. Pagdali po baby there. Unsa naman ka.
magbaba na kog hagdan. Unsaon ako guys? Unsaon ako magbaba og hagdan guys? Idol, dikitan mo kasi hindi ka naman naka-follow back sa TikTok. Kita-kits lang tayo sa TikTok, idol. Kabana ba? Oy, bibidil. Unsaon ako pagkuan? Unsaon ako pag dong may everyday ka mag-live kay magalingaw jud ka. Ay akong kambingo sa akong anak. Looy. Makatouch naman ka po, ma'am. Kanang guys, pinduta. Asan ako pinduton ang guys? Dire sa kanang original nga akong live o kani ako ang gigunitan nga ako cellphone. Jen Cordelia, hello po, Crush. Hello din po. Kapilink ni mo. Kapilink mo tapos send mo. I-guess na ako siya. Wala may nakabutang kapilink. Paano mag-live sa YouTube, Lodi? Kailangan may kuan ka po, may Alharid TV. Paano pala mag-live sa YouTube, Lodi? Kailangan meron kang baptismal po. Nakay nakita nga, invite ka na, tuklo ka. Asa ko magkuan? Asa ko magpindot, invite? Asa ko mangita? Palubak naman po, wait lang. Nabuang mo niya akong cellphone. Diba, yuok na akong cellphone, wait lang. Wala naman, invite guest. Invite guest, wala may invite guest dere. Copy link. Copy na. Le. Tapos, asa ko mag-comment gani ani guys? Ay, dali oh. Asa ko mag-comment? Wala may comment. Wala lagi dili lagi ko ka-comment lagi dere. Sentimos. Asa ko wala dili ko ka-comment dere guys. Tawag ko kadali. Tawag daw siya kadali. Wait lang. Wait lang. Look ba? Ilo kagwang. Naglibog na ko mga libog. Nalibog na ko ani akong YouTube. Unsa ano ko ni? Na. Naay guess nakabutang diri tapos nakabutang nako diri ako ang picture akong binawong man tapos naa sa baba naay kabutang invite guest. Copy to clipboard o na-clip na nako. Asang comment diri wa may nakabutang comment diri. Wait lang guys ha. Wait lang guys ha kay may tutorial po ako guys ha kasi magaling kasi ako guys. Magaling sa kabuwang. Kanayo. Wait lang. Sa ay dili man makita. Kana. Naka-off man ka. Nakaram kag bangag wala man. Wa na di na ako makita oy naka-off imong cam. Si Pang post na lang. Oh, paita man trabaho ako diyan. Okay na, nadagkita naman akong dagway. Dili makita imong dagway. Sa man ni? Itang bili, gubaon man nag-cellphone mo. Wait lang. Para daghan ta makapag-join nimo kay at. Wait lang guys. Kalma lang kayo guys. Ang tuwa ako lang. Wait lang guys ha. Ala. Nga ako sa mong cellphone. Nakita nimo akong dagway. Tempa naghang pa akong cellphone. Nakita mo dagway. Dili na ako mapindot, dili na ka ma-accept. Okay na.
Chat? Nakita na nimo? Nakita na mo? Okay naman to. Yup, man mo balik. YouTube. Ha? Okay naman to. Hinlang weh. Kabaita pa trabuhan niyo. Wait lang guys ha. Wait lang guys. Para dagan. Okay na? Wala, okay na. Oh. Wait lang. Amo na eh? Wait lang. Oh, copy clipboard, copy. Copy clipboard. Tapos, Back tayo, back. Ibak na yung card. iba. Tapos, Tapos, ubos na yung code na. yes. Comment. More. More. Tapos, Post comment. ay, galing na uy. Maora man na. Ay. Long press. Lang press na ako ni siya eh. Please. Chat. Dahil comment. Chat. La. Okay na. Bye-bye. Salamat, boss. Ha? May natin mo na gaya mo sulod kay ganang guest nag-red na. Sige sabihin. May laman. Pan, kanang tukloko nimo na, nay mo sulod guest. Ako mo salit, so tuklok nimo sa guest, makita nimo ang naong nakukumpletehain. Kita mo ang naong. Dahil mo imo pang itukloko na akong screen para ma-add ko sa imong screen. Sige. Try, boss. Try. Wait lang guys ha, kay na sobrang gulo ng mundo ha. Bulaga! Hello, Bisayang Kiat. Bigawon kayo kay naka-join di ko nimo ba? Gusto pa mayroon Hello, ba? madungan ko nimo. Yes po, ma'am. Bisaya ka ram? Hello. Huwag ko na ginapansin sa yung TikTok ay, porkit nagbabayran yung TikTok. Hindi ko na napapansin ng mga comment niya kasi nga sobrang dami na kayo. Ay, dili halata. Asa ka karon? Saudi ka din po, ma'am? Nakabalo na ka mag-stream yard. Kabalo na mo. Balingag ba kahit balingag? Oh. Sana all, maraming nagko-comment. Ako kahit ni isa wala nagko-comment sa TikTok ko. Bakit naman? Bakit walang nagko-comment sa'yo? Nangabuang na ba? Ay, doon kumain ka sa na. mga viewers dyan sa baba. Kumain ka na? Di pa ka muli? Walang nag-comment eh. Di ba ko viral? Kumain Uy, ka na. kung ka ng viral naman ang nagkukunayan nagko-comment eh. Kabalo magkani nga ka ng ako nga wala dito akong video. Boss, Kumain na na-subscribe ako. na ka Nasa sa YT trabaho mo? ko ngayon. Boss, isubscribe ka sa YT mo? Na-subscribe na Uy, ka? baka gusto niyo ako subscribe dyan lang. Jen Vlog. Monetize channel naman ko karon kay na-demonetize ko ba daghan kay mga mini sa channel nga ga surang-surang sa kon channel gipang report ako mga video. Na-demonetize ko. Kuha na akong subscriber 3,000 na kapin. 3,000 imong kuan? Imong subscriber? 3,600. Ano, mobalik ako Dili channel. lagi ma-join si kuan no. Si Jen Baby Vlog. Ay! Kabalo na. May ako sa Kabalo na ko screenshot mag-live. para may i-post na ako ni Unya sa akong Facebook. Kabalo na ka. Jen Vlogs. Ayan, hello. Hello po sa lahat. Jen Vlogs kanang isa lang ta ka grupo?
Hi, baby dear. Ano yung baby dear? Ano baby dear channel? Isa lang nakagrupo ninyo? Send vlog. Subscribe to my Dili. Ano, hugmak na imong ilis ron. Nakagrupo ang? Siyang kiat vlog. Wala hugmak akong na makita ilis na ron. imong channel sa imong TikTok. Tapos gisubscribe ka ka. Uy, Ayan, mga Uy, guys. uy. ayan. Ayun, Siyempre, ikaw shout out po sa ating lahat dyan. Hindi Salamat. kami magkaila. Hi na. Hi, baby dear. Bisaya ka, Jen Vlogs. Bisaya ka? Dakwag kaon sa kagwang mo. Oo, Bisaya ko. Davao. Ah, Bisaya dahil ka di ay? Sus, kung Ginoo, basta mga Bisaya Oo, ganing Bisaya. mga Bisayang gwapa din na oy. dako. Bisayang So, no? gamay na lang. Ang naong sa Bisayang kiat ko. Oy, Jen Vlog. Bisayang gamay. Jen Vlog. Ikitin ko. Guys, mukbang man ni guys, mukbang. Uy, wala ba na ako kaon? Mupay pag-out na ako. Kaka-out ko lang galing sa trabaho. Murag matulog ang kutsara ma. Ayan. Boss ka ng BBD. O sa'yo mong trabaho dira? Cake decorator. Sweet rush. Ha? Cake decorator. Nag-decorate ka? Pa-decorate ko sa mo ang kurtina dito sa Pinas, Le. Hindi na igsubo. Cake ba? Cake ko'y amaw. Dili kurtina amaw. Kik Hanggang dito lang yung video ko. Jen Vlogs. Di kita Jen Vlogs pa. I-search. Shout out. I-search na ko na yung account. I-search na ko na yung account. Mo na yung Guys, Ako na listen. ako pa install. Wala sa kalsada. Guys, halimbawa, nag-live ko, ang mga comment na rin, makita ninyo? Dili. Unsa? Di ba nag-live ko? Makita ninyo mga comment na ako dire? Oh, makita man. Sabi na ko, wa. Gisod, pod. Makita man gud. Ayan, Jen Vlogs. Uy, Ayan, baby Derry. Subscribe Baby kita. Derry. Ay, subscribe kita. Ano si ayaw pagkukuan di ay si pagyawya. I-subscribe lagi kita pagulat. Bantay di ko no balikan ha. Subscribe ka ha. Mag-comment ko dali sa imong teach her how to solve in math subject. Ha? Ako dili makita kay isa ra ka phone. Pag doon phone makitaan. Makita man gyapon ang imong kuan, ang comment sa kuan, sa StreamYard. Pero masalipdan imong naong, masalipdan atong naong. Adto ka sa comment, na live dito. Uy, dili na ako, uy. Dili na ako, dili. May itong picture na ako. Dili Dili na ako, Dili na mo 3,000 kapin? Dili na ako ang channel, patanaw. Dili na ako, Pagsuroy. Ikaw man lagi ni. Wala sa picture. Kana dili na ikaw. Subscribe sa katagaan sa May live. Ako dili makitan kay sa ka phone. Pagka duha ka phone, makikita na ako. Isa rang cellphone Ayan, ko Jin, kung dili Jin. isa. Ay, sayang kiat natin si Jinjin oh. Hello po, Jen, kamusta po kayo? Okay lang po ba kayo? Good night. 36 ako subscriber, 3,660. Mao lagi ni. Jin Vlogs na kay video nga teacher. Then Teach her how vlog, to yellow ako solve sa in math. yellow. Yellow? Violet ba lagi ni? Nina, dili, yellow ako sa Nina, yellow. Yellow. Pasahay ko link B. Pasahay ko link B. Unsa man ni? Unsa yellow? Mo
man good ni. Pila di kabuk imong account di ay. 159 na yung account tanan. Search mo ni, makita ni mo, search mo ni, search. Tanawa ni. Hello po sa'yo, Jinjin Official. Pasok po kayo. Kung gusto nyo pong ipasukin kita. I-search mo ni, tanawa sa YouTube, Lizol B. Lalabas ni, gawas na si Jen Vlog. Usay pangalan? Jacket ko na ba? Katugnaw ba? Okay, wait lang ha. Kaniyo, i-type ni, Lizol Okay B. po, Jinjin, okay na po yan. Yung jacket mo, binigyan na po kita ng jacket po. Makita. Dili makita. Ano po yung boss, dili mo makita ang iyang kuan? Ang iyang pangalan? Makita na ko yung pangalan, oy. Lizol B. Pasukan mo ko, sumbong takan Nunoy Kevin. Pinasukan na kita. May lumabas nga eh. Manahog ko ha, magnahog sa. Sige na. Sige boss, sobrang hina po yung signal mo. Ako rito hina. Mo ba to yung Dikitan mo ako. Nadikit na kita Junin. Boss, ang ilang ginaingon nga dikitan is na i-blow nako. Dili oy. Dikitan ibig sabihin dikitan nimo siya i-subscribe. Dili pwede kay social distancing pamanta kay COVID pa. Bawal magdikit. Boss, pasensya sa guys. Bawal Wa na hugma na yung kuan. dikit guys kay Wa na gyud, di na gyud matabang. Kulay ta sa pamilya. I-search si nabuang na si Joren na ko si Joren na. Joren. Guys, dikitan po guys, magbaba ako ng link tapos dikitan niyo ha. Joren, dikitan kita Joren ha. Wait lang Joren. Ito Joren yung imong pangalan ba? Lisod kayo. Nana siya link dia. Oy, tuplukan na diretso. Ay sigma Mawala man, mawala ning cellphone. Kani akong pindot. O diha ka sa cellphone magkuan, ayaw diri sa StreamYard, maghugmak na imong StreamYard. Joren Legaspi. Sige, Jen Vlogs, baba ka ng link. Ala, Jen Vlogs, dili jakiti sa si Jen Vlogs kayo sa pagbaba sa iyang balay nga wala man siya naka-vlog. Ay, Jen Vlog, nakuan naman ako. Balika ka ba si manggihubuan na unsa ay. Unsa Ayan, gani mega si kuan ay sa mga Kyang HM, mega love shoutout sa iyo. Salamat Jen po Vlog. sa Pataka naman ka si Jen Vlog nakuan naman na-blue naman. Na-blue naman ako. Wa man lagi ga-blue diri. Lantawa ko no si mo sa kasi. Gubaon na imong cellphone, gubaon ng cellphone. Gubaon. Guba, yung cellphone guba. Mama. Ay Kyang Ichen. Mega shout out for everyone. Hello po sa iyo, ma'am. Tagaan ba ang jacket, ma'am? Hinautong tayo mo pa rin. Padili ka maglisod, diha na kasi sa cellphone mo magbasa og comments, no? Ay si sus Ginoo ko. Diri ko sa cellphone isa na pwede dali diri mag-administratory. Oh, diha mo din mag-administrator, naunsa naman ka? Okay. Jen Vlog, tapos na po ikaw na Oy, kay Jen Vlogs, dili lagi blue nga color ang iyang nakon pink. Pink pala igat. Pink imong gusto, boss. Oy, ako na dikit. Guys, dikit na lang kayo sa akin, guys. Tapos mag-iwan na kayo ng bakasa kasi didikitan niyo kayo. May mga 5 akong bananas, okay? Oy, naasik ko si Rohim, si Rohim yung English speaking. Oh my God, Rohim, are you there? Boss Rohim, good night. Boss, come to my live now, okay? I will accept you in my live.
Ginoo ko Santa Maria Mananabang. Joren, salamat Joren. Mamaya, di kita mamaya. Wait lang, Joren. Mamaya konti kasi magbihis muna ako tapos kakain. Nakapag-comment na ko nimo. Jin Villag, na-subscribe na po kita sa YouTube sa kuan nimo sa YT nimo, guys. Ay na naman. Hala, nagkakyat na. Uy, Ginoo ko kahadlok. Mahugmak yun imong ilis ron. Pag English diha, paningkamot og English ha. Abdul, your signal is cannot bridge area. Wow, hello friend, kamusta? How are you? I'm fine. Your looks is very. Injen, makita mo kasi. Abdullah. Kaya nang Bisayang kiat. Uy, Sayin kiat. yun. No. Lantaw ko ng mga kanang mga kuan ba? Kanang mga comment dia mga dili makita ba? Panjakiti ba? Silang ga pero Pasagdiin na sila dira, pasagdiin na dira kay naningabuhit at direktarong. panjakiti. Silang ga pero dili mo makita. Where is my Silangga, channel amaw. Gusto ko, di ko pinapansin ni host. Wait lang, boss, ha? Wait lang, boss. Langga, guys, isa-isa lang po kayo magkuan, isa-isa lang po kayo mag-comment, magsabot mo dira, magsabot mo. Teamwork mo, guys, teamwork. Sabay mo teamwork. Guys. Ayun lagi Jakite. Hello po Abdul, how are you boss? How are you? You're so kuan. Minaw sa bas. Sil Ali Jakite Sil Ali. my friend, Dili makita. sayang. Mga inatay mga bigaon. Mga nagbigaon ng animal. Okay. Si Sil Ali ba? Jakite ba? Kunya na sila ba? Ano na yung Si Ali. Makita mo si Ali? Makita mo si Ali? Wala. Wala. Tantawan ni makita ni mo na yung kaning tapad sa X. Kaning bitong tapad sa X. Dira. Kanang murag na linya-linya. Sa mo cellphone. Sa mo sa ka-cellphone. O naa. Tuplo ka na. Na live chat da. Tuplo ka na. Live chat. Tapos? Para makita mo si Ali. Live chat. Para makita mo si Ali. Sir Ali, pangitaon ako. Na-address siya, Nag-upo-upo. Nag-upo-upo. Ijakiti na. Para makita siya. Para dili na sa mag-ghost. Nadikit na po kita. Hello po, ma'am. Kasi nadikit na-jakitan. Dikit. Ay, sorry. Di lang ko yung mga sungko. Gusto na. Ay! Birahan ka na mga itlog. Oy, ayan, birahan mong itlog kay kuan ba ni kanang napay ba ni nagulat sa Pilipinas kana kang Abdul kay way nagulat. Binugok. Kaya ang ihem. Baby there, hi. Baby there dyan, hi. Ha, na malibog man ko ninyo ba? Ay, nagkatawa na. Ayan na, mayroon pang bagong pasok si Sheila Malgana. Shout out po diya, Bisayang kiat. Kita ni mo? Sige na lagi mo sulod sa akong live. Kapoy bag pindot diri. Uy, mag-shout out to kay 14 million viewers ka. Nakakatawa. Hello po, shout out po dyan. Napalo ko na po sa iba na yung views niya. Manglaba na, milyon na. Ako apon, maghugas na ako. Agyapon yun, Santa Maria Mananabang. Timba. Nalapag ko, wala pa jacket. Sel Ali, may jacket ka na. Sige na, maglapag na kayo ng bahay. Guys, mayroon akong ilapag ko yung bahay ko guys ha. Tapos dikitan nyo ako guys. May ilis ako mamaya. Walang signal si Abdul off camera na siya? Nag-off camera lang siya. Guys, kung kinsan need watch our comment lang mo sa new video na ako, i-plita mo tomorrow. Hala, kiyang chin, ako po chin kinaning kamot yung taon. Sige na lang ko, halos mo tuwad na ko dire para makako. Uy, paminaw, jakitin ni si David Lagra. Si David Lagra. Si Sheila mo ko anak ni Sheila. Okay, dikitan po kita. Uyon raman di ay. Oo. Lalabs.
Lalabs ni Nunoy Kibs. Oh, pangjakiti na sila tanan. Sige, sa bagay, kuha naman na karon tugnaw naman karon panahon na tagaan mong jacket. Kung dito sa TikTok, atubangon ta dire nato sa YouTube. Atubangon pud ta sa asin kami. Paingon. Atubangon ko ako sila paingon. Ginuo ko. Mga legit friend biya na nimo na nasa TikTok di pagkuman. Ning ani dire. Ano man unsa man problema dai ninyo guys? Pag mo comment dito host kay i-play ka kahem mag-comment ko sakita sa content o kinatawa oy David Lagria wala nagkatawa na siya wala pa gana yung joke. Samot ako mag-joke magligid-ligid ka. David Lagra na di kita na kita. Marisa Cabalis di kita na kita. Guys, basi mga TikTokers dai mo, pangano po ko bi pa sa followers po ko follow po ninyo. Ay ginaw ko maluoy taon mo sa kumpaan. Dagan ba kana sa kanang views. Ang mag-views ko diyan na mag-download siya karon tapos after 20 days ang views niya 1. Di ba lalabs na panotice ako sa TikTok idol. Lalabs na si Jinjin. Panotice ako sa sige idol. Sige ipanotice na ka idol basta ikuan sa tumbling sa tukod imong pilok. Sel Ale. Dikitan ka Sel Ale ha. Sel Ale. Nalala ko Sel Ale ani ko sa imong account. Agay yata. Sel Ale dikitan kita ha. Tapos ayaw ka nang kuan. Wait lang. Oy, dikit pud muna ako ha. Dili mag-comment ko diri sa imong cooking. Cooking buttered chicken. Wow. Yeah. What you cook there? What? Ali. What food? It is this? What? Cooking. Is cooking. Ano is cooking? Your signals, Mr. Abdul, cannot bridge area. Sel Ale, nakabilol ako, nakalimbang ako sa iyo. Ma'am Sel Ale, nakalimbang ako sa iyo. Fine. Dili ko na. Pwede channel, Moni ka na. Chang ihim, wala pa. Char, ano pa lang, kanang road to 4K pa lang ako. Still Ale, pag-subscribe sa akong channel, boss, hawak na ko imong pamilya sa Pinas. Guys, I ang like binaba ko your... guys, Bisaya. I like your live streaming. Wait, please guys. There is so Sige, much. Tio, Thank you, Mr. Abdul. Thank you so much. Guys, please speak English because Abdul, he cannot understand the English. Kabalo ko mag-English no. Patay! May paminaw sa disayang kiat si Iperby Jakiti napod kinayon ba na kanjinjen na si Iperby Jakiti. Wait lang ha, idikit kita. Sorry. Abdul, friend, what time in Malaysia? OTW tayo. Watch to watch tayo. Yeah, PM mo sa sige ba? What? What? Abdul, friend, you have a money, Wait lang ga. Na-monetize na siya. Wala pa na siya monetize. No, ibang layan si Abdul. Not yet. Abdul is different new. My yeah, okay, 703. Sir Ale, Abdul is different situation. No, akyat mo na sa dire. Oy nga, akyat mo na sa kung ilis pwede po. Maghibok pa, magkapilig English. Guys, Abdul is coming from Abdul, yes, he is Indonesia that's why
Guys, mag-comment lang kayo sa aking video, sa aking nilapaga, saglit lang kasi ano, mukha akong sa ako. Vlog. Ay, ako na kay kumupanto, mubuto na kong panto. Boss, from Indonesia, what time, unsa English sa dira gare? What time there? What time there? 7 o'clock at 7 PM. o'clock and PM. Oh, okay. You- Kalimantan Islands, same time with Philippines. Boss, It's sometime. boss, with how many subscribers do you have? 1,700. 1,700. I search your name and I will subscribe. English, no, my speak English is very hard, Char. Please speak English, my friend. Speak English, okay? Because I don't understand Tagalog language, okay? Okay, no problem, my friend. My study in school. Never mind, never mind. Sila ka? Ako daw English daw, kanang fluent daw kayo. It's a very good. Thank you. Bisaya. Yes, because Bisayan Kiat vlog is brilliant in English. Also, you don't understand, you can Tataka naman ka, kusang brilliant, oy. Kuan ka ng bro, kanang kuan. Bronze. Ayan, so salamat. Mga dako naman dahil mo balay, wala pa mo namuni, wala pa tao, naningkamot pang taong ko. Road, ako, 3K watch hour na ako kapin. Gamay na nagkulang. Ako agi ko na wa. Akong balay idol in town. Kanang musunog na, musumugay na. Saglit Mga lang. dako na. Mag-upka muna ako kasi, magbihis ko. Kasi makita tong itlog. Sige. Boss, I cannot search your YouTube name. Okay. I want What's your name on your YouTube? underscore Rohim 19. Abdul. Nah, Okay, Abdul underscore. that's it, my name channel. Yes, Rohim. Your name is very hard. Toink. Okay. Wow, wow, I like this friend. I like this. Oh. Okay. Ay, friend, Sige, Jen Vlogs, teka. Sige. I will subscribe you, ha? I will subscribe you all. Yes, kalas. Kalas. That's okay. Double tayo para madali watch hour nyo. Sige po. Boss, this your face. Friend. Oh, Friend Abdul, yes. that's right. Okay, I will subscribe and you have a Muslim? You have a Muslim friend? Yeah, I'm Muslim.
You have a Muslim. Do you like Christian? Yes, my friend. I am Muslim, but there is my family is Catholic, Christian, Your and family. yes, in my family is different religion. Oh, We but like this. how old are you now? Um, 25 years Sheila old. Malgana, hello po. Serious. How old are you, po, friend? Okay. 25 years old. What? 25 years old. You are at 25. Me is at 26. Yeah. You have a Muslim. Oh, magbuot baga sa mo Sheila Balgana, buot baga dipindi mo lang sa sabot. You have you Uy, finish ayun lang. eating? Maghikay sa ako kay ano kay gutom na kay Kulma. I have Sige. I have eaten. I Salam? have eaten already. You have akuan, you have akuan. You have a sister? Your family? Oh, I have no. I have what? 4 brothers. You have a brother, sister. That- Sister, you don't have sister. Uh, Sila I Malgana have- pait talaga. You don't have a sister. But three tapang brothers. mga langit. Ako nga ko nagigit siya. What? You say you have you don't have a sister, but you have a mother. Yeah, Ah, father. My father had died. Jin Vilag. Jin Vilag, naiyak ako sa iyo. If you guys please subscribe. This name is Abdul Rohim. He is a good person. He is a good person. Is a pure heart. Yeah. What happened to you? What happened? Your signal, Abdul, is it's not good. Kanina ko ba? Naday heart nga piki. Abdul, you put your link on this comment section, and I will subscribe the many people there. Her mother vomit diet. Super yak ko talaga yun. Sis, madami kasi ipal eh. Yeah. Pisti ako. Ay, mga TikTokers mo guys. Abdul, TikTok be? Romem, your link is isa nagkataon. Sila Malgana lubo. Abdul, my friend, your link is you copy paste and you put there in the comment section, and all people subscribe you, all Philippines people.
Sa akong ilis, ikakyat ni Sigagat. Ang iyang iyo, bakit taman ba sa lima? You. I don't care about that. Mukhaon sa ko. Sa mo. Mukhaon ko. Okay. Abdul Rohim, your link is unsa English gani sa ibutang dire? Drop your link. What? Oh, drop your link I have for security. All people Sheila Maglanga. Yan ako TikTok. Abdul Rohim, you drop your link in the comment section. All people around subscribe you. Nahago na yan, no? Nahago na yan. Yeah. You the jacket. Nahago na yan. You hindi ka pat Ginoo ko Santa Maria mananabang. Buso sa galing. Ay, nalagtabo ba? You Abdul Rohim, you comment me in my live and I will give you jacket, okay? I will. Okay. Okay. Yes. Malgana. If Yan the ang TikTok na ko name. Kamil Joy. Okay, Abdul Rohim, you have a jacket now. You congratulations. Okay. And you put your link in the table. Okay? May baba na hagdan, no? Yes. Sabi ni Sela Ali. Kabalo na katuwa, dili ka sa StreamYard ka magbaba. Sa StreamYard ka magbaba, uy. Magunsa ko? Baba daw hagdan. Yung akyat sila. Asa mag-akyat sila? Oo. Oy, naibayad guys. Wait lang guys, wait lang. Okay. Dili ni pakyawan guys. Kitong na mo ron. Jerwines. Ay, mga On auto the ninyo. way. Okay. Thank you, Jerwines. Okay po. Abdul Rohim, you have may hagdan na po. May nabigyan na talunga lagi ng you. Sila magagalina ka sila malgana ba? Kitong ta karon. What? Uy, muna kagkaon Wait, na siya. Umana na ako gawin. Abdul Rohim, you put your link. May bagong pasok kasi John Michael What? Montilla. Okay po. John Michael, shout out po sa'yo dyan. Hinaot nga dili po tol imong ginawa. Okay na? Inyo rang kabuangan si Abdul. Kadaan mo sulod mo bago, imo i-shout out mo jacket. Paita oy imbes katulog ko. Ay kanang kusog akong signal. Kusog akong signal, boss. Kusog mo signal. Dato manggod ko god. Tapos bawala dari taon-taon wa. Kabuat trabaho. Wala pa man nag-jacket si Abdul. Natagaan naman ako nag-jacket si Abdul. Wala niya gidawat daw kay Igang. Opo, mga Bisaya po kami dito, John Michael. Opo, Bisaya po kaming lahat po dito po.
Pero marunong naman po kami mag-Tagalog po. Pero okay lang po, okay lang po. No problem, no problem. You don't give jacket yet, my friend. I will give you jacket. Jacket. Your name is Blue. Okay, yes. Yes. That is right. Kalas, okay, that's okay. You have a jacket now? Yes, I have jacket. Jorin TFTB. Guys, hindi ko na po talaga kayo maisa-isa maduwit nga. Kasi nga, for example, mag-open ako ng message. Ang message na umaabot, guys, aabot siya ng 1,500 comments. So, hindi ko na maisa yan kay magkinamot pa ba ako inyang udtuan na. Hapit po, guys. Marami nang nagduduit. Hindi ko na napapansin nga. Kasi nga, sobra kayong madami kasi. Sorry na. Pa-follow sa TikTok po, John Michael Montilla. Okay po. PM lang po kayo, sir, tapos send lang po kayo ng baptismal po para po ma-accept ko po kayo. Ha? Two valid IDs. Two valid ID, PhilHealth, Pag-ibig, SSS. Kailangan dako kang contribution na para pasok ka sa government program. Tapos, PM mo lang sa kuha, boss, kung paano kay. Dili na ako may isa. Tugan mo kay gaduhit sa kuha, boss. Di na ako may isa ba kay dagan ngayon mo. So, Oy, nagtawa ba sa backstage ba kay nasa Jinjin? ayo pasabtan ko nimo. John Michael, Oy, sayang follow mo ako. Lods. Si Jinjin ba nasa backstage nagtawa sa guest? Oh. Kapisti, oy! Ay, Oh my God. kanina. Hello! Jen, hello po, Jen. Jen, imuhang kwan, imuhang, wala kay nawong. Sagdi ra god. Jen. Pakita imong nawong, pakita nimong kay maalaan kay scammer ana. Dili mo ako magpakitag na mong masaka ko, oy. Samok-samok naman gid ko. Wala dili ba ka pakitag manong, unsa day nang nawong day nimo? Hiwi. Bayhatag house inlat. GB Kulang man Yana isa ka Village. Tagaan na house inlat kabuang tubo wa magani tay balay. Paso. Okay po, nabigyan na po kita ng house. Kapis si Jinjin Official. Jinjin. Ata si Nini. Unsa man? Ang si Nini ba? Ay, please subscribe po kayo sa subscribe Ha? po kayo sa sa yeah, Ay, because kanina si Sir Andy, don't kay off napo sa on. luyo ba? Hi, Abdullah. Abdur pala, Abdur. Hala, di siya katawa. Oy, Jinjin. Unsa man? Pag-English niya. Ay, I'm sorry. Oh, come on, don't me. Please, Jane, speak English because we have Don't visitors right now. English me. Okay, I keep quiet na lang. Okay. Don't talk people. Don't talk people. Bibi din, asa man siya ni mo gikuha nga nung... Uy, ang Hi, Abdur. How are you? Dito na siya nagkikan ni Ha? Edwin. Nasa sa kuha. How are you? How are you to find out? Hala ka, Cecil Ali po, akit ako kanina, hindi binuksan ng Ay, pinto. kanina si Sir Ali kay nasa likod din, nag-chat ning duha. Boss, hindi ko po nakita. Kuhaan mo na kasi nga. Sabi Yes, niya, pasok po kayo Cecil Ali. Mo na ron.
kuan kasi po kaning nag-break po kasing guide kaya hindi kaya na-open. Nag-lunch break. Ba shout out ko sa tanang TPT tropang pasaway TikTokers. Hello, los. Nang load na si Sil Ali. O, sina Sil Ali, pasok na Ali. Sir Ali, akit ka na. Ha? Isda na lang bro. Mangisda na lang daw siya. Kailangan makakuha kag kanang kuan na, kanang kuan barilis. Isdang suko. So, Okay. Thank you, Shil Ali. You have connected with me. Guys, ay mo Sil Ali, kuan boss. Abdul is a real friend. Yes. Don't worry because Abdul will connect with you. Basta muna to siya. Abdur ba yun? Abdur, you connect me also. I give you 5 bananas. Wow, 5 bananas. Charot. Yalla. Wow. Just comment down and charot. Kuan, Jin, and you can connect me and give me bingka. Hoy, I give you a lot, charot. Uy, binigay ko na sa'yo I give you lahat. a Wala lot. akong tinira. Jesus! Ay, sir. Binigyan na daw ni Jinjin lahat, pati yung puso niya. Oy, kay Nanay Kevin na yung puso ko. Bala ka dyan. Nag-inigat. Huwag naman na. Sila Ali, pasok ka na Sila Ali kasi interviewin kita. Nanan, sila na. Kasi mo siya. Oh. Abdur Ali, Abdur, are you single? Taken Are you without single? separation? Lamig kay pag-ingon niya ba? Are you single? Pagkalamba. Ayun, nabuksan Gilok. din. Ay, hello po sa iyo, Jean. Open your camera right now because I see your face. I see your face. Abdur, Yan. are you single? Taken? I cannot hear you. If I Hindi think na tingog ba? Pagpalay ko married. nag-volume B. Are you married? You're married? Volume your How voice. sad. Ano man, Jin, apply ka. Wala ba? Kung kurang ingon din ito. Jean, Hindi nga siya marinig. Okay, Regina, kanang translate ko yung sinabi niya kasi nga hindi po Ikaw siya na-translate. single po siya and ready to Ah. mingle and ako ang interpreter niya. Boss, you can speak English and I will speak Tagalog or Bisaya because I am interpreter with you, okay? Relax and calm down. So, i-translate mo din mga kumbisulti, no? So, i-translate mo din mga Okay, kumbisulti. i-translate down ako. Oh, sige. Sige. Ingnan ko Okay, sa okay. pila na yung edad. Ingnan ko sa pila na yung edad. I single. Pangutan na lang. How many? Abdul How much your age? Rohim, how many your age? How much how your old age? are you? 25 years old. He is 25 daw sa boss. Kapuya po daling tabawan eh. Pagilong yan, 25? Uy, ako ba? Giatay. 25 or 45? Basig, This basig is 25. This kasi kuan siya kana late comers. Pangutan na ko pilang yan, kitago. How many years? How many years? Magbalusun ba tayo Bisaya? Jin, Bisayaan na lang. Bisayaan na lang, Jin. Kaya ako mag-English. Bisayaan na lang. Diba, oy? Pag pinitla mo ko English na na. Jin, Bisayaan na lang gani. Kaya ako kayo Sige. mag-translate. Kaya I'm Sige, schooling sige. day study ba ako. Sige. Kanang Abdul, taga-asa man ka. Okay. Abdul, where you from? Mula sa Indonesia. Uy, nagtagalog lagi. At Kalimantan. Sorry, wala siya balay. Visit. Wala siya balay, guys. Indonesian. Yes. He came from Indonesian. Yes. Sila may balgana in this Pangutan na pilang yung anak. Nasa anak.
Nasa anak? How many your baby? You What? What? how you have a baby? You have a baby, Abdul? A baby. Okay. No. Oh, can I see your baby? Maybe. Charot. Wala siyang baby. Basi gusto ka, Jin, basi gusto ka magpa-plok-plok. Penis daki ha, penis daki. Oh, so you want your baby. So you want... How many you hide? Jen left the group. Another cell ali left the Sige na, sige na. Jin, pangutana ba? Ano yung height niya? Unsa ya height murag nubo lagi siya. How many your tall dark? How long is your talong? How long your body? Tabang. How tall are you? Are you? Okay. Tall. Yes. 1 centimeter po siya, Jin. 125 centimeter. Okay. 100, Jane, ang ihapong height is 175 grams. So magsold ako ani. No. Just the Lord. Ikaw na lang mag-adjust, ha? Ikaw na lang mag-adjust. May nakapangutana. Isan ka at Okay. nakapangutana ba? Oh. Asa man? Magsige siya pulaw nga nung dako naman ng ayubag. Hindi naman, di ba sila natulog? Why your face is Di ba sila very natulog? You're not sleepy? why your face is very hard? Maglisod nag-Bisaya, maglisod nag-English ani. Oy, ka-age lang sila ni Baby Deer. Baby Deer is 25 also. Is 25. Ami is at 16. No, 16 ikaw. Pilay mong gitago. Naglibog ko siyang iyong tubag. Yes. How many is your height? I'm always virgin. Naglibog ko siyang tubag. Kasi yung kaya, kung lang yung asawa. Pila ka ba yung asawa? How many your wife, Abdul? Wala ka na siya, asawa gani. Sige, makabalik-balik. Kiton na karon. Sabi na kong na. Nabungol naman ko sa English, Andrew. Abdul, he said, she hit. Tabang. Good night. Paita. Uy, may kamukha siyang artista. Sige sa. Why? Abdul, your face is you look like a celebrity of your face is sounds familiar, the Philippine celebrity. Wait lang, i-search ko muna sa Google kung kinsa pang artista ba. His time. Hard like ko ba? What is time? Sila Malgana, ikaw ha? Kuhan kay ka? Wow. What they call this? Private chat. Hoy, nag-message talaga siya ba sa private. Sabi niya, wala daw siyang asawa. Single daw siya. Okay. That's good. That's a secret idea. Please open your camera. But
you have if you love Philippine, do you like Philippine? Yes, I'm very like. I like Philippine people so much. Because it's a Philippine people is a very friendship game. Friendship game. Yes. Asa naman si Bibitir ba? Oh, Because the Philippine because the Philippine the Republic of the Philippines is many people this always funny. yeah. Tarungan ko na. It's good. Of Bibitir, You nag-premiere si ano ba? Si Hey Eric. Kisa si, Si Hey Eric. asan, kailan? Ngayon. Sa oras. Ngayon, uy. Si Uras, ngayon gani. Isa pa man ang unsa. Oo. Ay, wala ko. Mabigyo lang ba? Shout out daw, Win Cruz. Ay, Win Cruz is. Ay! Hi, Kuya Win! Win process, hello po. Kamusta po kayo, sir? Kuya Win, hello! Tusok agad, ayan. Uy, pangjakiti namin sa mga kuan, bisaya ket dili ka masikuan bi kanang dili magdinugay ba, dili magdinangan pagkaabtik. Jacket na magunagod, wala mo din lagi dawat god. Diyan. Bibitir, asa man kagikan? Nagkuan ko nagilo ko sa mga gikinantaan. Bibider, usan imong mo na imong pangalan sa imong YouTube, Bibider? Oh, Oo, Bibitir channel. Ano? Wow, it's me, yeah, it's me. And after that, you can give account and messenger, Yeah, and just- you can talk them, Just and call, you have just, sabihin mo nga, Bisengket, mag-iwan siya ng bakas, tapos bibigyan ko na lang siya mamaya. you babalikan put pala. you put your output there in comment section, and Di ba? Win process, salamat din po. Like banana. okay, you put your output. Ibot daw, output daw. Abdul Ruhin, you drop your your comment section ha, and I-drop you Okay. kamo na po doon, kapuya ako na mag-isip din yun. Ang kunot, ang Sorry Abdul, my brain is dangerous. Damage. Our brain is, under repair. Abdul, you have a messenger? I will. Oh. Abdul, you have a Facebook? Yes, I have You met. have Oh. okay. I give you my Facebook, and I You will add- give you you. add- Okay. Sila. Diyos ko tapos. Oh my God. Hindi na nag-aponder. Oy, dikitik mo ko ninyo, oy. Kung saan magtao na sila, oy. Paring kamot, Sige Bibitir, na uy. lang kagdikit, nagka na kay kag-subscriber. Mao. Dili alam yung tao ni mo, 2.9. Uy, nakoy kwan ba, nakoy concern ni Lulu ba, alam niya, lagi niya kititon lagi, kay gahapon nga, bago ko natulog, 2,980, tapos pag mata na ako, 2,969, 2,969, babawasan dahil na, boss? Tagbawas ng Bawasan na, gudron. depende na sa mga ninja nga mo dikit nga, dili legit. At pero dilid ang mubawas ana si kanang mga tao nga nag-subscribe sa ako Dili, si Lulu. Si Lulu ano si ko na Manayo. ngano man Atong nagbawas si Lolo bitaw nagbawas siya og katong mga katong naglipyo sa mga channel. Ako ang nabawas kay 100 kapin. Ang Ako nabawas. po, Diyos ko, sa kaadlaw, 120. My God. Di, wala, lagi ko ng isda ba? natingala ko ba natingala gani ko ano kana
Buot-buot lagi ni sa YouTube lagi ko. Wala lagi na nangit sa ko. Wala sa respeto sa kuha ba yo? Dili ka magpadikit Okay. sa mga ninja na sa My YouTube. friend, look at Triple Chat. That is there What? is my WhatsApp number. Oh, may Instagram pa siya, oh. What's Tanawa up sa private number? message. Tanawa sa Sa private message ba? Private. Marmi Alcuber. Hello po sa iyo, Marmi Alcuber. Kamu. Uy, nasa Instagram, i-add nyo sa Instagram. Facebook, wala kay Facebook. Oy, dili ko maghilig sa Instagram. Nag-Instagram ako pero for ano lang. Hindi ako nag-add masyado. Guys, So you have no Facebook. kuwaon sa nako akong charger ha, kaya ang ako ang bar na mura na gituok. Biglang laro na sa papaangat. Tas sulod diya lagas lang, promise lang pagana lang maayo pa. Ano? Dapat yung mga ninja nyo, may activities din siya. Like, Isip ko pinapanood man si nyo. Jonathan, binuo ko. Tambano ko mga It is isdaw. my Ate. You know Ate Suzette? There's my friend here. Nag-video lang ako sa sa premiere ni ni Hey Eric. Leone's Vlog. Hello, Idol. Guys, sa mga hindi ko kadikit, peka naman. Dikit lang kayo. Jen Official. Babalikan ko kayo, promise. Shout out po sa ating lahat dyan. May love shout out po sa ating lahat. Ayan, salamat po sa inyong pagpunta sa host natin na pinakakiat sa tanan. Hello po sa iyo dyan, ma'am. Leonis Proud. Hello po sa iyo dyan. Nag-charge ko kay kanang gituok na kuan. Hello Bisayang Kiat Bilag. No, wala man lagi ni ko nang wait lang ha. You are so beautiful. 1 hour and 19 minutes na ka. 1 hour and 19 minutes. Boss, nako pangutan na boss. If in case na mga 5 hours nimong nag-live ka, pila pong dagdag ni YouTube ana? 5 hours ka mag-live? 5 hours, Depende sa 5 hours ka nag-stay. nagkuhan. Pila ang ihatag ana? Depende sa mga viewers nimo. Kung daghang ka Depende viewers sa nag-stay. Oo. Depende din kay Sabi- YouTube de pila ihatag niya Sabi ang hour. kasi, oo, depende. Depende sa nag-stay. Sabi kasi, Gamay ra watch sabi out diri sa akin nun. StreamYard. O gamay ra daw ang Sabi watch ni- out diri sa StreamYard. Oo. Sabi ni, So, paano- sino ni Kevin nata nagsabi na sa isang oras, pag may nag-stay sa'yo na isang tao, 1 hour din daw yun. Parang ganun. 1 hour? Kasi Pila na siyang pag na- ipabalin sa points? 1 hour. 1 hour? Kasi hindi kasi kapag nagsasabi magla-live ako ng 1 hour, tapos may mag-stay lang sa akin ng 4 or 3, ganun. Nakakakuha ako ng 4 to 5 hours, ganun. So, depende sa nagsistay sa live mo. 4 to Pero 5 hours? Oo. 1 hour Di ba lang yun, points, 1 di ba hour. na siya? Sa direct, 1 hour. sabihin niyo, Direct Ah, ako. Sa direct akong Sa ginapasabot ba?
sa direct dako kay sa hatag kay ngano ikaw naman isa Oo. kay kahati. Pero kung sa StreamYard ka, kanang nang akyat nimo kami, na siya mga pila ka percent nga maghatag tapos ang StreamYard magkuha pa yun og kuan. So dili siya direct sa Mm-mm. YouTube nimo. Balinta sa kuan, balinta sa tinuod nga YouTube. Hawa na mag-aog na. Ay, ana ra guys. Ay, boss, halimbawa, boss, mag-direct ko. Lain mo gud kay walay mo walay mo kuan ba, wala gud mo Wala buwan kang boring kasturya? gud ba ya? Oh, boring ba yan? Sige lang kag istorya mo lang kag Pag sayo-sayo, uy, mas bibidir ba? Nagbuang. Oy, abi nimo kung magkuan ka mag-direct ka, dapat jud na jud ka kabulog. Di naman kinahanglan ka kay dili pa lang ka istorya, magkatawa naman mga tao nimo. Samot mo ka. Dubuang na niya akong dagway, gihimo na ni kung si mama pa daw, kung si mama pa nagingon sa ko, kung kabalo pa daw ko nga bugoy iyang anak, may pagitrapon na lang daw ko sa muskit. Uy. Uy, kahilom sa inyong bisita ba? Sulti na po, Noy? Abdul, are you still okay or are you still You- missing you- what you- else? You there? Yes, You I'm there? still okay. Mm. Yes, I'm what still you're here. doing? Ano trabaho niya? What work do you have? English. Ang galing. Uy, English. Uy. Sige, push mo pa yung pag-i-English mo. Tamsa ko. Ano yung... Connect to your fans. You have a friend and Indonesian people friend? Yes, I have I have more Indonesian friends. What do you have? I What have, do you work there? What? Oh, what? You have a work friend. You have a work. What's your job? What the meaning word? Job. Job is blue. I stay sorry. Job. Okay. My job is just making copy to boss and clean the office boy like this. Parang yung sa mga tatay lang. I'm You have just okay. This is nice work. okay. Sir, nagtatrabaho siya sa mga Okay. That's Muslim? good. Sa mga Arabo? Tanungin mo nga. Nagtatrabaho siya sa mga Arabo? Nagaling siya sa Indonesian, dili mga kasabot. Naba Indonesian nga Arabo. Dahil kag batikulo na. And you, Bisayang, what is your job? What? Since What Bisayang, friend? what is your My famous job is a TikTokers. macho dancer in his Saudi. Macho dancer in his Saudi. Yeah. Mustaho, Yes. sabi niya. No? Okay. And Yun you, is- Jen, what is your job? Me? I'm a model. Model Yeah. kubos. Yun is proud. Mustaho. Salamat. Okay lang. Buhi ba? Model sa Model kubos. of kubo. Dili ba yung tuba? Model, okay. Model sa kubos. I'm a model of kubos. You know kubos? Wait. Wala kayo trabaho, Jinjin? Natansya ko eh. I am Abdul as nagpilit lang sila. Leona's right. I am a waiter in I am a waiter here in Saudi. I work a Royal Okay. Palace is a very rich person. Okay. Oh, that is nice job. Yes. Job of baby there is making cake and eating fondant. Hoy, nasa request ko.
Dingin, pagkaakyat din eh. Boss. Nag-English po. Oy, nini, Chris Villag, wala pagita ka nakitan sa tulpo ba? Makita no na, taga mga pinakong pangarap ba, makita na ka sa tulpo, kanang ikuan, good ka? Ibas TikTok sandal po sa ba? TikTok. Pasaka ako ba? Bala. Pasaka ko bala. Sige na, saka na. Saka na, boss. Dito naghagdan. Uy. Hi, Lord Oh, Siligan. Juliet ewan. Santelisis. Hello po sa iyo, ma'am. Kamusta po kayo dyan? Shout out po. Di na isa ka, di ba kayo ma-practice ang mga English diyo? Please connect to Queen Campus. Nini Chris Villag, kabalo ka mo saka? Kabalo ka mag-YouTube? Boss? Uy, tagay naghagdan. Ay, maghahatag ko at dang ba yun? Wait lang. Oo. Tama na, sorry. Queen Courses. Oh, boss, mo na siya ang nagdan ako, boss. Bibidir. Hello, what? Kaila kang Ika. Ika TV ba? Sabi mo na siyang bato before sa live ni Kevin. Oo, ikaw. Uy, muni na siya. Mo ba? Oo, 1K pa lang ba yung subscriber na? Na-monetize na siya? Watch hour. Oo. Baka nagpa-boost ba? Nagpa-boost. Oo. Unsa nagpa-boost, boss? Nagpa-boost yan. Yung bibilhin mo yung Magbayad ka. ka. Magbayad ka para sa WH ni mo. Pilang bayad? Para mabilis kang mamuni. Kuan. I have a friend. My friend ako, si Ken, na yung 1,000 watch hour is 1,700. 1,700? Oo. Pesos. Pesos ha, 1 pesos. Sigurado na, boss. Sigurado na. Uy, ang dami nang napamuni ni Ken. Kuan na. Bisayang Kiat. Ang dami nang napamuni ni Ken. Kaya o 3 days. Kuan na ka 40 Oo. na ka. Magkuhan ko. Mayaman ba ako? Wow. Uy, tinuod. Promise. Bisayang Kiat. Not a joke ha. Tinuod. Boss, sige na, boss. Ang dami Magkuhan ko ko. ng Bisayang Kiat. Paminaw, good. Oh. Friend mo na ako si Ken na ang dami na niyang napamuni. Ikaw na like kuan. Sure? 17 ha. 17 is Boss. 17 is 1,000 watch hour. 1,000 lang 'yon. 1,000 watch hour? Oo, 17. 1,700? Pesos. Oo. Ang Dako bilis ko siya ng mga income na eh. Oh. Ginaon sa hindi niya na, naman boss. siya, hindi naman siya That is yun. one. Parang ano lang siya. Parang, kumbaga, nagpatigayon ba? Saan na patigayon? Kasi patigayon, bibidir. Uy, bibit paminaw, good bibidir. Ano siya, patigayon? Parang siya lang yung, kumbaga, broke Yan. ba yun? Tawag ba? Unsa? Siya lang nagpatigayon ba? Si patigayon. For example, friend ng duha na siya ganahan siya sasabihin niya lang din doon sa sa computer shop na yun na eto gustong magpa ng WH ganun. Oh, Hindi naman Dili na siya kanang kuan, for example na monetize na ako na 4,000 na, pag 4,000 na ako kanang okay na siya ni YouTube, dili na kuan ni YouTube. O dili na harangan. dili kay kuan Hindi. man na kanang kuan man na nagamit na sila og kanang browser. Oo, browser. Daghan nag computer shop na malantaw sa imong video. Ano sa for example magbayad ko karon. Ugma na, diretso na ako magsimula na sila kuan play sa imong atong sa 4,000. Oo. Basta stop ka lang, huwag ka na munang mag-live para pasok lang ng pasok yung WH mo. Alam mo baby, si King, si Race King. Isang araw lang numuni na siya. Kasi na lang yung kulang ni King eh. Parang nasa 1,000 WH tapos nagpa-boost na lang siya. Nagpa-boost na lang si King, within 24 hours nakuha na niya 4K. Magpakuan ko boss 1,700.
Pwede Tingnan, man. boss. Bisayang Ket, pwede. Alin? Bisayang Ket, pwede mo na. Bisayang Ket, pwede mo na every month. Every month ka magpa-boost. Magpakuhan ko, boss. Format, makuha na yung mga ano. 600. Sige, boss. Bisayang Karon Ket. kuan. Karon. Bisayang Ket, pwede man na. Alam Kanang every month ka Boss, magpa-boost. magpa-boost Every ko month, karon. 1,000. Sabihin ko 1,000. si Ken. Tapos kuan, boss, ang ako pangutana ba is halimbawa, kanang paano na ako mabalaan nga 1,000 gyud buwang gihatag sa kuha. Oy, sobra pa man ko nang ihatag nila nimo. Basta ayaw nga lang, og ka lang mag-live ganyan kasi papasok lang yung WH. Halimbawa, Mag-update adlaw-adlaw. sila. I-update ka Adlaw-adlaw nila. siya magpasok? Magtatanong sila kung ano na yung WH mo. Boss, magbayad ka na lang sa WH mo para mabilis. Promise, Magbayad ko, Bisayang no? Ket, yung kay Ken, legit yun kay Ken. May kilala ako, boss. Gusto mo? O pila pod. I-ask ko mamaya si Pops Chad. Kasi may computer shop siya eh. Nung nakaraan, sabi niya sa akin, kung gusto mo magbayad ng ng bibigyan kita. Sabi ko, wala akong pera. Tanong ko Magkano? Mangita ta barato kay I-ask na barato. i-ask mo nga ninay. Tanong, Ay, sa iban tanong ang ko mahal, mamaya sa promise. kanya. Di ba bibider kay Mami Violet, 10K? Oo. Mamaya tanong ko sa 20 kanya ang tapos mahal. ipa-add kita sa Facebook niya. I-try sa kuha kay magpadala ko karon og ugma. Oo. Basta yung kay Ken, Mayaman? Bisayang Ket is 1,700 lang. Kay sayang 1,700 yung lang ang- sayang yung Basta oras yung mo. kay Ken na sinasabi ko sa'yo, yung kay Ken is 1,700 lang. Depende kung saan yung mas So mura. dun. halimbawa, 1,000 na ako, 1,000, 600 laman niya ako, 600. Maamot, 1,600 na. Mabilis lang yan pag nagbayad ka kasi araw-araw kanilang i-play. Oo. Mabilis Mahal lang po yan. no, 1,700 ba no? Ako ba siya income no? Worth it naman pag na-monetize ka. Kasi magdi-December na, hindi Ha? ka pa natapos. Malaki yung subscriber mo, pero yung WH mo, konti pa lang. Oo nga. Sayang. Sige. Kaya mo yan. Bago na ako na. Rich ka Bago na naman ako eh. na. Rich. Rich ka Gusto ko naman. ako ng ilong ni mo, Rich. May pera na yung page mo, rich ka na. Oo. Wala pang pira sa page ko. Ang pira sa page ko is kailangan pa makahit ng 10,000. Boss, kami si Kuano, si BBD, na kay channel, boss, sa mong page? Wala. Nako sa Facebook. Oh. Na Meron. ay dili lagi mura mo siya dili lagi makita sa ang views usa man to. Wala kay muli na now. Usa na dugo pa no sa Facebook. I-share mo yung page mo, i-share mo sa Facebook mo. O, i-share ni mo imong page kay para makita po nila. Wait, sinuan. tapos na ako sa... Boss, tapos na ako Tapos sa ang finance imong na ano mo. Kuan, boss, Nag-play ang ako sa imong tapos na. nako Send ko wow, message. salamat kay boss mo dako kay takabang Kaya gusto ko boss magburlis kanang ang kuan ba ang kanang ang diskarte manggod sa ipangutay gignan gignan na ako akong uyab ba nga pag once nga mamonetize ko magburlis ko ala siya buwang ka na ay na tayo Uy, naapak ko sa Kata ko gingon ako. Kinsa? Si Sel. Napa ko diri sige kog saka dili Uy, abrihan. si Sil Ali. Ay, wala. Wala man. Sil Ali, akit Wala man ka nagsaka boss. 1 hour na ikaw, boss. Boss. Ang bilis ng oras, no? Pag may kawalwalan ka. Dako rin siya kanang kuan. Boss, nakoy pangutana ba kanang? Di ba mao na 17 na 1,000 ang ang ihatag sa kuha. So, pila gani ang 1,000 times nimo sa 4. Mango man ko, boss. Tamat. 17 ano, times 5'8", 4. 5'8", 6'8", 17 times 4. Kalki, uy, naon sa man mo? Sa may Ah. online class? Ay, ano, 6'8". 6'8". Module na, module. 6'8", uy. Mudjol. Ay, module. Apil ko ninyo sa watch hour ba? Ali gani diri ka ng kuan, Sil Ali, sige ra makag-ambak ko kito na karon. Boss, baba muna ako, boss. I-PM ko si Chad para i-accept, I-ask mo Sige, nga, sige, boss. Inay. Ipihin ko, boss, tapos igamay-gamay lang, boss, siya, kay, sige, boss, salamat, boss.
Sige, bye-bye. Bye-bye. Basta, ano, 600, Vicente, kahit 6,000. kung saan yung mas mura doon ka. Kasi WH pa rin Oo naman nga. yan. Kasi sa iba Hirap, mahal. Promise, kay Mami mga Violi, 10K. may man ka mo good boost kay daghan na kaay mo kan mapala si BB there o pila na iyahang kuan. Pila na Gusto, iyahang hindi naman ako naghahabol ng WH. Uy, Magkuna-kunsa ra dai ka Ano lang ako nagdula-dula tanong. lang ka. nagdula-dula raman ko. Di kay kuano na ako ni kanang panikamutan Seryosohan na ako yung ni ano akong ka, kuan. dagan na kagano. Kay boss kay Di tingala ka. mo gusto ako mo kung YouTube good kay mukha na ta siya daghan ng subscriber ba maganahan na lang pud kog tan-aw kay Bisaya. So sorry. Bisaya, oh, saan ka na? I wanna leave from you wanna your leave. live streaming because I wanna live streaming too. Oh, Okay, sige, okay. Thank you so Thank you, much. Abdullah. Tomorrow Thank you again so if much you for have time. joining. Thank you, boss. Abdul, God bless. Okay. So, Will Cruises, host, di mo kailangan magbayad. Wala, wala akong good kay boss. Kanang, dili mo kunyo tabangan mang good. Will Cruises, kitabangan pa ko nimo. Makadawat kag ayuda na ako. If ano lang naman, ay yung pagbabayad naman, if you want lang na mabilis kang mamuni, ikaw malaki na kasi yung ano mo, malaki na yung bahay mo, tapos hindi ka pa muni, 600 pa yung WH mo. 600 pa lang ako na bulyo. Wow. Kay para pag once na boss na ako tong tanan, if in case na ma-monetize na ko ni YouTube, kanang ko ano na ako kanang limituhon na ko ang YouTube, okay lang, dili na ko mabawasan og out. O, so ako ma-monetize na ka? Hindi, before ka mag-monetize na ako. magpa-monetize, dapat before, mag-ano ka na, malimpyo na ka. Dili kay kuan ni mabawasan akong oras eh. Pero yung mga Hindi na videos oy, ano pitaw ka? Boss na ako isa ka CPR ba unsaon do? i-mute lang, i-mute. I-mute. Gimute na ako dili na lang CPR man gapon. Ha? CPR gapon. Lahagdan daw. Wait lang mo sa hagdan invite guest. Ang dami ko Magpakuan, ang dami ko nang kilala na napamonetize ni Ken. Usa ang Facebook ni kita awon na ubos kung asa mas barato boss ba kay. Ken Reyes. Para O, kung makuha na. saan yung mas mura, dun ka na lang. Kahit hindi mo naman kailangan bilang kahit sa isang buwan, 1K lang muna para hindi mabigat sa bulsa mo, ganyan. Tapos, paningkamutan ni mong uban, mo with LS ka, ganyan. Gani para ko ano kap. Usahay ba magkapuyon ba ako mag-ilis mag-kuan kay tungod kay napapiti trabaho ba asa man eh. Basta kung saan yung mas mura na sasabihin ni Nay Chris, dun ka na lang. Kung mas mura dun ka na lang. Basta yung kay Ken is 17. 17 ano. Tapos boss, pila na sa kaadlaw makuha na ko na ang 1,000 nga kuan? Depende. Malalaman mo din naman yan sa WH mo eh. I-monitor din naman nila. Basta yung kay kasi kay Reyes King, wala pang 48 hours. Tulungan mo ako. Wala pang may tumulong sa akin no. Sa mura lang tayo. May pailibrihin mo ako, Win Cruz. Kuya Win, baka naman gusto mo kita kay Ken. Sa mura lang tayo. Si Win Cruzes, kanang gusto po dyan mo kuan. Alam, wala namang masama kung kung magpapaboost. Kasi kaya mo naman yan basta sa iba talaga may alam ako, ang mahal sobra, 10K yun ha, 10K. Grabe no. Di ba, Bibider ay seryoso kayo. Nausa na siya. Unsa? Busy kayo ka. O 1,700 din dun. 2,000 watch hour na lang kulang ko. Boss, 1K. Watch hour, 1,700 pesos. 1K Doon na lang lang gapon day, kaninipis boss.
Oh, boss, kanini ni Chris, boss, bilag, kanang i-add niya ako sa Facebook. Ha? Para kuan ako, para if in case na ngayong katapusan, kuan ako. Ang mahal, Lods. Nini Chris. Pila gani? 1.7 plus 1.7 gani? Kuya Win, mas mahal sa iba, promise. 3,400. 2,000 ba no? 2,000 hour? Oo. 3,400. Basta kapag nagpa-boost ka, wag ka na munang mag-live. Hayaan mo lang pumasok yung mga WH. Para Pero paano na ko mabalaan nga buo na siya nga? Siyempre, malalaman mo din naman yan sa WH mo. Papasok din naman tapos tatanungin ka nila. Tapos pag may kulang, singilin mo. Papasok yan, Printers, promise. Bisil, din name ko. Sige, boss. Nini Chris, chat kita ngayon sa Messenger. Try ko mamaya. Okay. Pila gani na akong watch hour na gani, 600. Kung madungagan siya, 2.6 na. Kung kuan. Oo, Tapos pila konti po na na sa lang. kadlaw makuan, boss? Wait. Pila po na kadlaw mahuman? Kahit yung 1K na lang, tapos pag ano mo na lang yung sobra dun sa yung 400 na kulang, kaya na yan. Kahit yung 3K na lang, Bisayang Kiat. Ha? Kahit yung 3K na lang. 3K Tapos nga? tapos 3K na WH, tapos yung sobra, i-play ka na lang namin. Konti lang naman yun. 3,000, 3K pila na sa pila kay nang sa kuan? 1.7 plus 1.7 for 1. 5-1 ata, 5-1. Add mo siya sa FB, boss. 5-1. Sige. Inan sa ako akong uyab kay para ang kabalo to. 3K lang na WH, Bisayang Kiat. Tapos yung kulang, 'di ba 600 na yun o 400 plus. Kaya na yan, i-play na lang namin. Wow, galing nga support kay sa kuwa ba musikat ganit mo. Musikat kay ko kalimtan na mo. Ay, kapiste, oy. Labayo ng itlog. Hindi ata nakita comment ko. O ganun lang. May pumasok pala, sorry. Friends tayo sa FB Cell Ali. Name ko. Ay, si Cell Ali daw, oy. Add sa Facebook. Ito po. Ay, Cell Ali, add mo din ako sa Pero Facebook. dili makatamasakpan sa YouTube, ana. Diyan lang ako sa Facebook. Boss, dili makatamasakpan na boss. Hindi. Kasi Boss, naman Boss yan Jin, parang dili public makatamasakpan watch. sa YouTube. Hindi yan. Yan yung ginagawa ng iba para mabilis mapamuni. Tinan mo si Mami Violi, yung nanay-nanayan ni Bibidet. Uy, Bisayang Luzon. Ikaw Bisayang. Nauna pa muni si Mami Violi kaysa kay Bibidet. Yung nanay mo, Bibidet ba? Si Mami Violi. Yun yung way ng iba para mabilis mo pamuni. Ikaw, mo yun? Kasi malaki na yung bahay mo. 2,000 plus na? Oo. Malapit na Tapos, mag-break in. Leonis. Hello po, ma'am. Hello, ang ganda niya. Black Beauty. Ma'am, wala ka pong sounds. Hi, baby there, channel. Nag-hi sa mga boss. Busy mo yung kadra, boss. Bisayang Luzon. Nasa ka, Bibidet? Busy lagi ka. Nakakulisin ako ni Panggabakay. Nag-storyhanay mo ni Kuan, ni Grace. Hello po, Leonis. Proud. Hindi po marinig yung boss. Narinig yung boses niya? Hello guys, may galang shout out po sa ating lahat dyan. Guys, dikitan niyo po ako guys kasi may LS po ako mamaya sa mga gusto lang po. Ayan. Anong oras yung Gusto niyo LS ba mo, ako Kagwang? mag-ingay? Unsang oras Oy, LS gusto mo? niyo ba ako mag-ingay? Baka masapawan si Bisayang Kiat. Kaya nag-ano ako nito, naghihintay lang ako sa sa Hi BBD channel. Ayan, Bisayang Luzon. Hello. Mega lang shout out yung salamat sa si Boss Leonis, proud, hindi po yung marinig yung boses mo. Wala pong boses. Nakamute ata siya.
Wala kang views. Ka-English ka. Cute ba sa views? Wala kang views. Sel Ali, add kita mamaya. Busy call ko si Bebe Der. Sus, ginoo ko. Gikol ko na ko bayo eh. Giatay na yun ni. Busy call ko. Oy, Ba, mga sana. TikToker mo dia. Nagbaba. Ako ninyo eh. Ganang, follow ko sa TikTok ba? Kay, Oy, follow pod ko ninyo ba? Unsa man mo? Oy, adang Bisayang kiat. Basta pag ako sa mga video ba, grabe mo. Sa puti ang kuhan lagi, notification, wow. Ikaw may nakapadagan o followers na ko ba? Bisayang kiat. Busy call ko Katong gidawit aga. Di ka itong gidawit ako, katong sus, magbulag naman ako eh. Magbulag ba ginabutong ko gagawin? Hindi yung gagawin. Bagoy, skut-skut, katamaan na ginabutong. Tunood bitaw na ako giingon bitaw no. Basta pag kita naguban yun ang kanang lubig yun. Nya bukon man kita kay kuan alangan magdi bukon. Ito ka magkatawas din actually mo itong una na anak ko. Mabuang yung kinatawa ko. Bisa ko sa balik-balik na magkatawa. Wala ko nagkatawa sa kuwag joke. Nagkatawa ko sa imo kinatawan. Sumotong giduwit na ako. Boss, napod ba nagduwit at sa video ba na to? Ba, nag-post ko, napod ba nagduwit ba? Nagduwit yun. Taga-asa day mo, taga-asa mo. Bisa ang Luzon, taga-asa dahil mo, taga-kalibutan, boss. Ikaw. Sa Jensen, taga-planet. Taga-Jinman, boss. Taga-planet Yekok. Ay, nalang paita, trabuhader. Oy, magbaba. Kanab yan TikTok. Kanab yan TikTok mo, gara-gara lang din ako ng TikTok mo, pero wala ko kabalo nga daghan mandayin mo tanang sa akong video. Grabe followers ni mo ba? Mura kag sus ginoo ko eh. Hindi pa ka ano. Uy, hindi pa ka verified. Ni comment ko mo sa ako, dili naman ko makita na ni kay sure ko ako notification ani. Naglibo-libo ka pa notification ani. Saan ako pagka mga comment ko ba? Di na joke ko Di makita. ba, mag-open mag TikTok comment. Dili, dagan kay boss. Mo-comment na, ka na matulog ko boss, tapos mang mata ko, tag 3 hours akong tulog. Pag mata na ako, ang comment boss, tag 1,500, di ba mo, makita man itong pula, god? Itong pula, di ba? Kapuyon, di ko guys, school. Kapuyon, madadugay, pag mo man na yun. Labi na isa ka video ni mo mag-trending, na, dagan kayo mo comment. Pero kanang ang mga kuan ka tong kuan nakabantay ka tong famous word na katong bayot nga kuan katong maghilig kasi sigurang og si kuan ba katong duha ka book yang kuan ba kung yang videos ba friend mi ato ang iya pong YouTube ato kay kuan kanang libo na siya ka pin kaso yang WH wala pa. Ako ito siyang gingan nga pa. Bus na ako istorya ba si Dole ko si Dole. Si Gurang ba? Katong Gurang ba? Sa kato siya. Katawanan kasi Si Dali. Dali. Pero isurin ba? Dili ba? Si Dole ba? Si Dole ba? Katawanan kayo. Nalag-tape sa wa. Wala ko, boss, pilay mo. Tanong mo siya. Boss, pilay mo. Ha? Sige, patayin siya. Play mo Anak ko kay Dole. Anak ko, Dole ka ng, my boss, Dole ka ng, paano ka ng, pila ni mong watch hour? Ano siya, happy naman ko monetize. Boss, hapit na mag-4K ang ako, anak ko, wow, dali aran ni mo naka 4K, ay, ninitsi, ipasa na sa gawa. Anak ko siya, dili mo na mauwang watch hour na to. Ano ko, asa na yung watch hour na dribbles? Tudloan na ko siya, i-screenshot niya sa ko, ang watch hour niya, 64 pa lang. Anak ko siya, abi na ko hapit na kababudi. 64 pa pa na yung watch. Lubusula ko kabalo mo, na ang hour niya.
Huwag mo si Dole. Oh, lagi din niya. Trending po ba si Dole ba sa TikTok ba ya? Oo. Ang gagaling din niya, no? Basta yung first na nakita ko kay Dahil Daddy magkasi na followers. nag-ano sa, yung parang sinampal siya ng amo niya, yun yung una ko talagang na, bakit nakafollow ako sa kanya, is yung time na sabi niya sinampal daw siya ng amo niya. Di ba may Ata ganun gud siya, ano? kalibutan mo. Yata gud kilos mo. Mga ligaw man sa nagdawag ni mo. Dagan man kanang kuan. Oy, boss, nabay kwarta ba ang TikTok ba, boss? Wala mo kabalo, nabay kwarta. Kala lagi ko Kato lagi nag-live ko katong nag-live. Sticker. Ano? Katong nag-live ko, boss. Kung niaging adlaw nag-live ko kanang TikTok. Isa lang pila lang to ka minutes, 45 minutes lang guro to akong live. Ang ako ang gift ko yatag sa isa ka kabayan namo na to 1.4. Ulo. Okay. Oh, di Di okay ba pwede kayo? mo yan ma-convert into cash? Bayan lagi na ako lagi. Pwede gitigom pa na ako kay dito na ako i-claim sa Pilipinas, Kaloyan. Puhon, maloying Ginoo. Inshallah. Sana dumami pa, no? Mag-live Puhon ka, unta Termi, para ka, nakaka-gift. Wala gani kay usahay signal gani, ang signal na ako mura na gituok ning signal na ako. Hinay ang signal bisag unsaon. Boss, pila ka kauras ato na human og live gahapon? Gahapon to? 2 hours. Ako apit na ako mag 2 hours. Kapit na ka mag 2 hours. 1 hour and 52 minutes. Boss, mga 2 hours. Pwede rin palungo, no? Oo, Bisa pwede maski na. pagdugal. Basta busy, di lang ka busy, wala kay buhaton, okay kayo. Oo. Pwede mo i-silent eh. Basta naalala na kay ano, naalala kay pwede viewer. silent. Pero next Basta time, naka-viewer. magkuhan ka, kaminaw. Next time, magkuhan ka, mag-LS ka, dito na ka, mag-direct na lang ka, kaya akong gatag direct. Wala may muna tanaw. Wala mo tanaw. Magsige lang kag-istorya diya, magsige lang ang imong buhaton sa direct. Mag-shout out ka sa mga kadamusulod, buhatan mo tagaan mo jacket, basahon mo tanan nilang mga comment, ana man buhaton para Istoryahon nimo. mga tao ka kay kung dili nimo basahon ang mga comments ng mga tao, mahawa mo gud na. Once la baka sila welcome to din. Entertainin mo, total entertainer ka naman. Entertainer mo kay una pa lang pag-anak si mong nong, wa na nagkatawa naman may. Biso, Okay, go ka nga. Sang una, daghan kayo ng tao sa LSTBBD, tag 20, ganun. BBD, no? Dagan kayo kuan, boss. Dagan kayo nagaingon na po na ako. Bisag wala daw ko na-joke daw, magkatawa pa daw sila sa kuwang nawong. Putak ka lang mga, ba't giday ko nawong? Dahil nga magkatawa mo sa kuwang nawong. Tapos, sakit pagit kayo akong buot, boss. Kay lagi nag-PM sa kuwa. Ana siya sa kuwa. Hello, sir. Good evening po. Birthday sa akong anak ba? Pwede ta ka ma-invite him, clown. Nakupistik mo Hindi mo na kailangan mang-lipstick. Oy, dili daw ka pamansin po, idol, pamansin po daw, Violeta, Somalino. Ay, Leonis Proud, hindi ka po, kanina lang po ako nagsasabi sa'yo na hello po, pero hindi mo po marinig yung boses ko. Ginoo ka po yung Tagalog. Hindi po marinig yung... Manggani kay matubag ang kamera karon dili ka maulaw. Ako sa una matubag kamera nga dili man kay mo fan istorya. Wala na si Jinjin. Karon Ay, si Bebe, ama mas ang una no na ang iya mga kamera magbalis ka, Jinjin. Naan. Jinjin. Sino sa naman ni Jin? Usa naman ni Alam mo sa una kay hala, sila na Kanang mga baguhan palang guda. Alam mo yung mas nakakaano dati, hala sila, naanata na sila sa taas. Ako tao na sa ilaw. Ako rin tao. Sayang kiat. Lantaway mong subscriber, 3K na ka. Wow. Nang tubo yung subscriber ka kay kada bawat sa musunod, magdikit man. Okay, nga ka samot na ganang makita nila, mas nindot niya siya, ang mo kanimo tayo mong live, kay sikat man kano, paminaw sa i-share nimo sa Facebook. Sikat ka. Ikaw ba sige kung sikat ha? Oo, naamat ako kay page, no?
Dito na mo i-share kay Muna ato ako ko page. mo mga views nimo sa Oo. Facebook na pinaghanap. Ato mga views ito mga organic to nga mga YouTuber, dili to YouTuber mo lang to to sa imong live. Nagud ko kuan boss, na ako'y gi-download sa kuan sa Facebook gud nga naabot og views og 2.3 million. Sayang ano? Oh, Gani. grabe. Oy, sikat na magkagagot kay ngano kana 2.3 bitaw million. Moagi ka sa Facebook, kamon duhang Rosie, moagi mo sa Facebook, grabe yun yung mga tuwa. Oh, mapansin ba ako, mo ako kabaka kadahom nga naa ka sa mong grupo ko na akong idol sa group chat. Lipayan ako. Baby dear, gi-add mo na siya nako no. Wala niya gi-accept, gi-cancel na lang gid nako. Dili sa Facebook mo, sa Facebook yan ko nimo. Sa Facebook. Oo, gi-cancel na lang nako. Dili kuan na gud kana kung 5,000 na 5,000 na ako ang friend sa Facebook o niya tapos 5K raman ang ano sa Facebook. Shout out muna si Violeta. Violeta Sumalinog. Hello po sa iyo, shout out po diyan sa iyo, ma'am. Hinaot unta nga okay ra ka, dili po tuloy mong ginawa. Oh, lingkamot Nag-like down na dira. sa mga videos mo, nimo idol ko na. Bisaya man na siya nag-like na daw siya sa imong mga videos. Wow. Okay, Violeta Sumalinog, salamat kayo ha. Dako, naka-like na ka sa ako ang video, ikaw ang pinakaswerte tao sa kalibutan. Mura kag nakadaog og luto. Swerte kay ka. boss kanang dili na mo ka pa friend request ka accept ko sa inyo kan kay ngano 5,000 na ako ang friend sa Facebook tapos ako ang followers dito sa akong followers sapit na mag 3K bod kanang mga friend good Asa? di ba for example Sa TikTok? kaya mo example mag-add ka sa ako ang sa Facebook na ko wala na friend nakabutang follow na diretso mao nang kanang kuan Dili man gud ikuan na ako sa kay ikaw. dili na ko kuan Hindi na naka-follow. Lagot kay mga Na-accept man ko nimo. kay gitanggal man ako ang isa ka tawo para ma-accept lang taka anak takagaguan. Hoy, dili mo gud to follow ako no kay friend request gutong ako tapos wala gi-cancel na lang gid ako, promise. sige. Ingana mo ko. ATM. Kapag may inad ako tapos hindi ako inaccept ika-cancel ko na lang. Sige Jen, kuan mo ako add mo ako ulit tapos i-PM mo i-private mo ako para ma-accept taka kay daghan kayo magud kayo friend request ko tapos dili na nako makita ba gusto ko na ay mag-private isa ka tao ang kabulokbot ka sa private messages nako daghan kay naga-private sa ko nga kuan Sige baka mapunta sa spam ba. ha Baka di ba anak boss nga naman boss maagto sa message ang spam nga wala man nag-i-spam. ambot lang ako po daghan dito ko mga spam na message. Hindi ko mga amok mo. Kanang ang spam. Sabihin ka da? Ha? Sabihin ka da? Kanang spam, kanang comment o kanang kuan ba kanang like, kanang moingon lag wow, nice, padikit, new friends, mo na yung mga spam. Ibig sabihin ng spam, kuan na ba kanang daghan nagabalik-balik na og comment ni nga na ba, mo nang ibig sabihin i-spam ka, pero pwede nimo na siya i-approve. I-approve nimo kung dili na kayo maot. Baba mo na ako kasi mag-ano ko sige boss Jen, salamat kay boss. Sige. Violeta Sumalinog. Boss saka boss kung i-case kung gusto ka mo saka. Dida sa tagaay kog jacket, tagaan na jacket ha. O nakuha na ta ka boss, na-blow na ta ka. Boss, sinunoy boss, nana na nga sweldo boss. Sinonoy, bago pa man na sinonoy. Bago ba? Pero wala pa siya sweldo, wala pa siya kalangwan. Bago pa na siya nagkuhan, bago pa na siya na-monetize. Dahil bago man, makakasweldo ka sa YouTube pag makuha nimo ang PIN code. PIN code. Pila po na siya kabulan po makuha ang PIN code, boss? Depende kung dali ra ang moabot kay kasagaran sa mga PIN code mabot daw mo apply ka sa PIN code mo kuha na siya og mga 4 months 3 months kung dili nimo na makuha ma-demonetize ka
ma-demonetize ka kung di mo na makuha, kung dili na mahatag. Balik na po kag-apply sa YouTube. Pero ang katong sweldo nimo sa niagi nga bulan 2 months o 2 months mo gikan sa pag-monetize, katoy mong sweldo dili to mawala. Silbi ang imo nga lang ads ba. So kung makabalik na ka din tapos makuha na nimo ang PIN code, kung pila to kabuk ang balance nimo, pasok to sa imong kuan. Pero halimbawa kanang for example ako na monetize na ko, pag-apply na ako sa pin ko sa kuan sa ni YouTube tapos wala pa naghatag og pin code sa YouTube sa kuha, automatic nga naanatay na nakoy ads. Kasi nunoy na may ads sinunoy. Kadang ads then kung mo kuan ka dili ni mo i-skip. Okay. Ba man ay kuan kung gamay naman nag-points god ang skip dapat jud. Kay kung ma-monetize ka kay kuan man ka kanang ilado mga sa mga tao dapat masigag LS na masige na kag live kay ang katong ba kadali og dako kuan kuha o hatag ng mga kay naman kay $100 nga punduhon. Dapat maabot nimo na $100. Kana mag super chat mo na automatic na diretso na sa imong kuan. Bakit na imong kuan diretso na sa imong pitaka kumbaga mga super chat. Dapat active ka sa YouTube pag monetize na ka para ang imong revenue dili magpula. Basta magpula na imong revenue na ipuruhan mawad-an kag ads. Dapat kung dili man gani ka maka-live, mag-upload lang kag video, mag-premiere ka para ang imong revenue pirmi siya nagataas. Pero boss kanang ang sa mas the best mag-upload og video o mag-live? Mas the best ang live o ang premiere kung monetize na ka. Kaya nga na may mga tao nga maganahan sa imuha, tagaan kag mga kuan, super chat ka nila, ano mga gifts mga na ba? Mas nindot na kay on the spot ka tagaan. Kontra sa depende po siguro sa imong upload sa video kung naadyo kay daghang followers sa imuha. Basta mag-viral na gani na, kana di mo kuan, kana mo nindot, kana mga views, okay po kayo na. Pero boss kanang kuan kanang views lang nga kanang mag-upload ba no kanang usay tag 1,000 views pila po na ang makuan madagdag points po na sa kuan ni YouTube. Depende sa kuan, depende sa maglantaw kung ang ads dili na i-skip. Kay ang ads man gud daw kay points ra man gamay ra kay na points. Di adyo na sila magbase sa kuan sa kanang mga pila ang mga views. Basta mga ads. Pero boss kanang ako ang ginahimo karon dre kanang wala pa dili ni siya kanang kuano dili ni siya dagdag sa points na kuno sa sad kay wala pa koy ads. Dili pa ni mga kuan, wala pa ni nagkuan actually kumbaga mag-live pa ka ang makuha pa ni mo ni is ang WH pa ang watch hour pa ang mga madagdag. Pag kuan na ka pag monetize na ka kanang tanang videos nimo butangan nimo na i-on nimo na ang mga ads para in case of naay mo reviews imong mga views nanay ads maharang na sila. Harang na tawag na harang. Mantog na day. Ana day. Nindot mas pabor sa imo ha kay daghan na kag followers sa kuan. Daghan na kag followers TikTok, daghan na kag followers sa kanang kuan good usahay maganahan ko magtan-aw sa akong YouTube kay halimbawa tan-awon ako ang YouTube is 2,800 tapos pagkaugma na po na imudagdag 150 100 samot nag-active ka, dili man ka active, samot nag-active ka, kada adlaw ka mag-live, kada adlaw ka mag-upload ng mga videos, mag-vlog ka. Mas required na ko sa imong mag-vlog ka kanang unsa na imong gibuhat ba? Kani akong mo na akong trabaho diri, na ako diri paingon nagkaon ko unsa ko ibot. Kay sikat na magugka, ilado na kastawan tawo. It means naka-focus la bawat samot naka-notify ka sa ilang mga account i-pop up uy si Bisayang kay ato na bagong upload ako nilang taon BO kilala naman ka dili makabasa ubang taon kinsa man nag-pop up wala na ko dili na ko ni ilang taon kay wa man tanailan ikaw mas ilado mas advantage nimo kay ilado ka sa mga tawo mo nang maski ako gani tingnan ko lang nasa group chat si Kuan ilado na kay ka nakilan ka na ako di ba? Kaya ako ang mga subscriber diri, mga ka-TikTokers lang man pud good. Mga TikTokers lang mga subscriber nako tanan diri. Mo gani kanang mga ingana mas nindot mo gud ang kana bitong mag-subscribe ang mag-subscribe nimo kana bitong dili YouTuber dako kay na sila og hatag sa imo nga kuan mga revenue kay iglantaw na nila
dako kay na kay kanang mga dili ko mo na yung mga organic nga mga kuan YouTuber, mga organic ba kanang wala bitaw walay mga channel, walay kuan maglantaw na sa mong views ba. Kana ni daw kay hatag mo nang mas nindot ka si Nunoy Kevin gani mangisda gani sa TikTok gani siya mangisda. Dito siya magkuan na oy subscribe ko ninyo kay katong mga TikTokers, dili ba to mga YouTuber no? Kana kuan ba to nasa YouTube pero dili sila active ba maglantaw ng mga views ano ba? Kung ako mag-post mong ko, di na ako nga, dili mag-subscribe sa akong channel, bahog lubot. Subscribe po sila. Mga auto. Oh, lantawa. 2 hours lang nga karon ha. Ang imong nagabot na kag 3K. 3,000 na imong subscriber, di ba? Oh, ingana ng mga sikat, lantawa ng mga sikat. Ikaw dili ka mag-mind anang mga lantawa imong channel, di ba? Nai thumbs down. Nai thumbs down, di ba? Nai tuwan. It means ilado na ka. Kinasubaybayan ka. Asa na ako makita ang ana? Lantawa na imong kuan, lantawa na imong sa pika cellphone. Lantawa sa imong pika cellphone, 9 times down diha lantawa ang likes. 47 likes, 1 thumbs down. Asa na ako makita? Wala man dre. Tama, good. Sa imong channel, adto sa imong channel, kanang nag-live ka, atong nag-live, i-open na, 9 times down din. Times down. Wala mo dre oh. Nag-ana ba? Nag-ana? Nagkuan sana po. Na ano, samot na kanapit ang mo, kabantay ka ng mga sikat na kayo, mga YouTuber, mga vlogger, sikat kayo, di ba? Nadyo mga times down, kana sila, dili na apektado sa mong channel. Ayaw kabalaka na, maski pag 1,000 ang thumbs down nimo, dili na siya apektado sa mong channel. Makatabang pa na sa imuha, kay gilantaw ang imong videos. Sabot na dahil no, kung mag-collab ni Rosie, no? Oo, kamo, mag-live mong Rosie. Ina si Rosie, i-invite nimo si Rosie nga, mag-live ta sa YouTube. Ako una, ikaw na po, mag-live ka sa YouTube, pakyat ko nimo. Ang views ninyo, anak, mura nagbuang ba? Tanaw, mabot ng mga 1,000 ang inyong views sa YouTube. Basta mag-live po. Dili, kay sa TikTok, manggod ang mga sabot good, mag-live ni sa TikTok ba? Kaming duwa. Pwede man sa TikTok, pero mas unaon ninyo ang magpatabang kang Rosie, kasi Rosie monetize na. Magpatabang ka, magpasupport ka niya. Oy, nakay bagong pasok, Ramsam TV. Hello po, Ramsam TV, hello po. Andun ako sa TikTok. Tamsak na host, idol na ako sa TikTok ko. Salamat kayo, Dusa. Basta bawat live nimo i-share nimo sa Facebook page nimo para makita uy nag-live ba na si Bisayang Kiat sa kwan sa YouTube ato i-click na to ni video i-click diretso na dai na sa imong YouTube dagan po ba yung naga-PM sa ko boss nga magapangutan na boss karon sa ka mag-live ana ko kapuyan mo kung mag-live ka na mag-live lang ko kanang ganado gud ko na magpakatawa ba pero na po ba time gani nga boring kaayo ba nga kuan. Basta laga mo maglantaw nimo. Duha mo ni Rosie. Julian Agtarap. Nagsabot pamig ka ng oras boss, nagsabot pamig adlaw kay. Si Rosie dili siya ka-invite, ako po dili po ka-invite mo nang ginaasikaso na mo. Mag-invite ko sa TikTok, sa mag-live, wala mo invite ako nakabutang dito. Mga 80 ka. Basta kuan, kanang magpa-support lang ka ni Rosie kasi si Rosie dagan siya mas kilala po si Rosie sa YouTube. Magpa-support ka. Dayon. Butan di ba na subscriber ni Rosie? 5,000 subscriber ni Rosie no. Di ba na kay community sa Facebook sa YouTube mag-post ka og picture nga kamundwa or kamong sa TikTok nga yung picture ninyong duha tapos magkuan ka nga watch out guys my live meron akong live this ana morning nga date morning nga adlaw ug morning nga kuan sa morning nga oras para ang mga tawo mag-live din silang duha tantaw na to ni kay naka-notify na kada sila mga banda tapos para kunin mo sa imong live ang mga tao nakakuha na naka-ready na sa imo.
Kay kamong duha ilado kamot na si Rosie ang maakyat sa inyuhan. Just dinoko kilig-kiligon jud ang mga tao ba. Na. Si Rosie kani boss nagkuan siya nag-live sa TikTok. Gitawagan ko siya sa Messenger. Tapos gitubag na ako, nagunsa day ka ano siya nga. Nag-live ko diri sa TikTok, gusto ko niya makita ang nawong sa mga fans daw nimo. Gidulit ko niya akong nawong, giana ko niya akong nawong yun. Doon yun idol. Ay lang. Oo gani. Daghan kay magkuan nimo kung lasos Ginoo ko. Ano sa ako mapansin na niya kung idol sa TikTok no. Plus pag katong pagkuan, katong pag-ingon ni Nonoy Kevin kay na may kas nag-live sa Nonoy Kevin sa Facebook. Sa YouTube, ningana siya nga, uy, na ako'y bisita, sikat kay sa TikTok, o gisa man, si Rosie, si Rosie, musaka si Rosie, ay, nga, nag-comment sa si Rosie, hindi lang ko musaka, kay gabiin naman, kay namin sa Pinas, gabiin naman, good kayo, hindi lang ko sa ubos, mo nga, i-drop mo link, Ma'am Rosie, kay mo, subscribe ko sa mga, mo to, subscribe ko, pagka-upma, nag-live siya sa YouTube, grabing tao sa YouTube, uy, daghang kayo, sus, dili dyo ka mapansin, kay ang mga comments, prot comments ba, kung mag-live ito siya sa YouTube, kung unsay naong niya sa TikTok, kung unsa siya kagara sa TikTok, mora jud sa YouTube, isa ba? Parehas sa mundo ha. Way kausaban. Moro gid yang naong, alangan pag nag-live ka sa TikTok tapos nag-live ka sa YouTube, nag-usab ibong naong, wow. Unsa nang lalahi. Ano at tangan jud mong duha sa live, okay kayo. Live na okay kayo. Mo gani, ang kanang mga viewers ninyo sa TikTok, samot na mag-live mo sa TikTok. Live mo sa TikTok no, daghan mo kay mo followers sa TikTok yun inyo nga. Guys, mag-live may unya sa YouTube, adto mo sa YouTube kana. Ang mga tao dito napunta na sa inyo kay magkuan mo kanang magkuan mo kunda magpa-games ba mo duha. Basta ka mo duha ang mang-host ba. Okay kayo kung dali. Ano kay monetize ni mo ana ba? Ana si Marica Senado Velasquez Amon. Ana ka 2 hours na ka and 13 minutes, o di ba? Pero boss, ang kadi akong 2 hours o 13 minutes, dili na ako makita ng pila ang points gyatag ni YouTube. Dili na makita ba sa StreamYard, pero mag-direct ka, makita nimo. Kaya sa makita? direct, i-close nimo sa direct. Katong ako dati kay katong nag-direct ko, 2 hours lang gani ko ato ha. 2 hours ko direct, pero ang akong view, ang akong tao kay ko mabot sa 25. Kaya nagpa-games man ko ato, nagpa-games ko load o kuan WH. Hantod na human ko, nagya po yung tao. Ang paghuman ako, pag-click na ko sa close sa live sa direct, ang yatag sa watch hour ni Lolo kay kuan, 2 days. 2 days, so pila man ang 2 days? 24 plus 24, 48 hours ang gidagdag sa akong watch hour. O kadako na ana. 48 hours? Wow. Samot na ikaw. Muga na mag-direct ka kay mas dako ang direct. Basta magsige lang kag kuan, shout out mo sila. So like sige. Mag-direct ko, try na ko. Abangan ako ang inyong live ni Rosie Idol. Mag-shout out ka daan sa TikTok, kung hindi mag-post ka sa TikTok. Guys, watch out my live videos in YouTube. Ugma ba unsay mong kuan pag uman mag-post ka sa community nimo nga guys, mag-live ko or then kung mas nindot pod kung daghan jud kang tawo, kung bakante si Rosie, mag-stream yard na ka para makaakyat si Rosie, kamon duha mag-live. Sige. PM sa ako si Rosie kay. O mga kwan nagsus dali ra kay mo kamo bitaw. Dali ra jud kaya ninyo jud maski pag unsaon kay ngano mga siksus mga ilado na kay mo mga dagway oy. Violet Sumalinog at ngan ang teleserye ninyong duha. Nagahimo ba yung minikuan ni nagsabot na ni Rosie nga maghimo mig teleserye ba sa TikTok ba galing lang ka nang nakuan mo gud na bulabog man gud to kay tungod sa katong babae gud nga nangalan nga uyab na ako siya. Unta dito, amin ako tinuod to. Udi yo tinudo, wa ko kay lato. Ano ko pahamak maning bayanan eh. Lami na kay amo ang ganang kilig-kilig. Ate Rosie, na to siya, Ate Rosie, dili na jud ka magkuan-kuan kay ako ra ba nang pinangga, ustoy, giusa to niya pag istorya. Nag-viral ba to siya noon ato?
Kula, grabe ba yan? Nag-viral pa ganun siya. Tapos kanang, okay na, Gusto mo asawa ko, wala, ang asawa, wala, nag-react ng asawa, abi nung asawa okay naman to siya boss nga kanang kuan kanang nag-ato siya nga video kanang sa mga comment man gud gipag napatulan niya na siya nga ano siya nga anak namin nag-comment dito nga kanang sus gara-gara lang sa TikTok ikaw pod ang asawa gani mailong pag gani ana-ana tapos ano siya nga ako lagi maglagot patulpo na ko na sila tanan. Ana siya mo nang nabulog na kuan na murag sa ingon sa tao ba nga kanang tinuod good kunya dili enday tinuod ay yaga-yaga ra dai niya dai na napulabog na noon sayang na noon nasuko uyab nimo nabi daghan ba nagdaw nga imutong uyab no imutong asawa naghatag na gud mig script ni wa na ni pilit pa pa dili oy wala mo ko signal boss oy. Zitan Perales Boss mo sa palasyo. Ugma na boss. Zitan Perales from TikTok ka di ba? Kaya wa man siya kuan nawong sayang account. Boss, ugma na po mauto ko sa palasyo karon ba? Sige. Wa kay trabaho? Taga Domingo ra man trabaho dire. Isa ka semana kaisa ra man. Sure yaya god. Mag-duty alas 10 sa gabi hangtod alas 12. 3 hours lang. Pag TikTok na po ka ba? Mag-react na po sa TikTok. Open ko lang sa TikTok. Boss, iduwit tong nakita ni mo tong video tong iduwit tong katong kaiduwit pud katong kuan flight attendant god. Wala ka ba? Nakita pa nimo. I-mention flight attendant ba katugong kanang nag-flight attendant ang babae ba tapos naay translation gud sa taas kung nagibisaya na akong translation agikik lagi sila katawa lagi comment lagi dito sila kaginhawag kinatawa ako to pangitawag bisaya kay ana mo asa ka ada ang eroplano daw ang eroplano gihimo na og tabanog ang gingo ang katawa ko, anak sila, grabe daw kung ko makakatawa, makadani daw. dito mo na kasi mo katawa, kaya mo katawa ba? Ha? 5,000 views na, minutes pa lang, kula, grabe, nagsupot-supot ang akong kuan, akong notification. Pila dahil mong kuan, pila dahil mo ang kanang followers? 4,000, hapit na mag-road to 5,000 na, at tumihagi 3,000, karon na 4,000 na siya, road to 5K na, tungkol sa imong videos. Kaya kada open ako, naay mo dagdag og 37 ka po followers, kada open ako, naay pulo, naay pito, magsige siya kuan, batungod lang itong video. As in, grabe yung katawan ako ato, Lods, bagi ate lagi. Pati ako tawa ko ba? Tapos, kaya tapos, street pag ito kong pag-ingon, kaya wala may hulunguno. Pag-ingon mo, mura mo siya. Nag-boss na nga, nag-ingon, boss. Dili naman na-apply natin natin mong tuno, mura ng mga konduktor. Dili na-apply natin natin konduktor daw. Daghan pa kag-views ba? Abot na kag 50 likes good. Kung magsige na kag-active bitaw sa TikTok, sa YouTube, nagkuha na ka ba? Magsige na kag magkadaghan ni mas mudaghan pa yun ni imong views sa TikTok. Ay nangutana siya. Bisayang kiat unsay requirement sa TikTok usa ma-monetize. Kailangan na kay Ako na ko sa ito pag Ninumduman ako itong babae ba? Ninumduman ako itong babae, boss. Tuminaw sa mga na ko i-share sa iyo, ha? Nag-live ko sa TikTok. Boss, o dyan na. Bisa yung gusto, dyan lang takatubago na. Paminaw sa kuwag siya. Na-requan. Tapos nag-live ko. Pag umanahin, boss, unsaon pag-live? Tapos, ako gito kailangan, boss, wala kayo ninakit sa imong pamilya, buo imong loob ba?
Tapos kumpleto kag bakuna. Tapos naka-record sa barangay ninyo. Ano? Tulala ko, karong adlaw kailangan nakakuha na ka og sidula sa barangay. Kabalo ka mo siya gi-reply, boss. Kabalo mo siya gi-reply. Hala, tinuod ni. Boss, ana gud mga nag 1K views gud ko ato gud. Ana gud babaag katong mga viewers. Oo, tama gid na iyang giingon sa iya sa ni Idol, ma'am. O kailangan niya gisabayan sa mga fans na mo ba. Nabi tayo nahulog sa pungkuanan daw kay balintod siya tinatawa sa kuwa ba. Nahagbog sa pungkuan. Buwag. Ang mga tao magud nimo kay dili maboring ba. Sigang tawo si mo magsigira katawa. Malimot bitaw sa oras bitaw kay ang uban lain ba kayo musulod ka sa live sa YouTube no, di magsigira. Oh, shout out ninyo mga anak unsay imong pabuhat. Lain kay paminaw oy. Maski ako musulod ko ano, mautap ko. Di man ko dili man ko ma-entertain. Kay ang mga tao sa viewers nimo pag na-entertain na sila, maganahan na sila, sa mo tag-monetize ka, palupad, pasikat man ang mga tao. May mga tao nga magpasikat po. Pasikat din, papalupad na yun, para mapansin nimo o pagpalupad, o di, kwarta na to nimo, dahil kato nimo pansinon. O guys, shout out kay Kuan, shout out kay Kuan, magpalupad si Bisayan Luzon, shout out kay Bisayan Luzon, ato i-welcome si Bisayan Luzon, kay nagpalupad siya sa atong Kuan, sa akong live, ingana ba? Ingana na atik, sus, ginoo ko, nga ikaw, may istorya, mura ba katuho ano, di dito. Oh, tinuod dati ilang pagkatawa. Boss, diba nako open sa TikTok. Nako open sa TikTok nga nag-comment siya ba, nagkuan siya dili na ko to makalimdan niyang ang giingon siya mga tanan man siya sa kuwagod. Yaga ra mo kun ako tugot. Makawala sa kamingaw o problema. Magsamot na ang imong mga viewers na sa mga ibang bansa, parehas nato. Sus, malingaw jud noon, mawala sila, malimot sa oras ba? Ala, hapon naman di ay matulog na pud ko. Ugma na pud. Kamuta kada adlaw ka man, ugma na pud makatang na pud ni Bisaya giat kay mag-live na pud sa YouTube para ako at least awag utong uban di ba? Ang uban di ba namatay videos dito nga nagstorya ka nga nag-comment nimo nga nalipay siya mas kay na siya sa hospital masiguro to nga i-open naghimo lang siya TikTok para sa imo di ba nakita na kulo natay na inspire nga tao di ba at least boss napoy nag-comment dito boss nga kanang wala na ako to nakuan kay naluoy ko bakit namatay ang papa karong adlaw nya gabi pwedeng hilak niya abroad pud siya tapos gitanaw niya yung mga video na kutanan nalipay daw siya sa kuha ng private message sa kuha ba kanang maka-inspire ka boss nangutanan boss paminaw sa nangutanan ko sa kuwagod dong unsawon pagbutang sa videos sa taas unya ikaw sa ubos tudloy kuha katugong gidawit-dawit nimo nga nakasana ko sa taas ug nako sa baba kana ba unsa kong gitubag kailangan buo imong loob ma'am wala kay mga kasakit himaya sa imong mga kaila barkada ug sa imong pamilya og dako kag contribute sa SSS pag-ibig ug PhilHealth kailangan mag-edit ka naka-yellow kag sanina para ibutang ka sa tuwid na daan para ninoy akino ang pay. tapos pag mabuhat nimo na ma'am i-PM ko dayon basig na ako'y nalimtan. Mimi agsaoy ayan
Ugma na po. Shout out guys sa 9 million viewers in the house. Di mo na i-shout out mo na mo viewers din mo para makuan ba ma-entertain po sila. Dagan po na yung taon. Guys, kung maalala ka, shout out po sa ating lahat dyan. Huwag niyo po kalimutan ang aking tamsak sa mga Bisaya. Sus, ginoo ko. Hoy, shout out sa mga Bisaya diya. Tamsak taon ko ninyo. Ana lang ko ba ka istorya ko? Ginara lang ko ka istorya. Madalang ani mo iso ginoo ko. Sama sa kong gingong gani mo, di pa kamo istorya mo. Ana pa lang kas mong naw. Katawa na. Sige, klaro ba? Hindi lang mo tayo kinutawa. Ugma na po daw sabi. Ang upan gani mo, ana gani ka na bitaw mag-live ko. Sus ka na mag-live. Remy agsa uyilo po. Shout out from Riyadh. Ayan. Tinuod gyud atay gyud mo. Lagi tinuod biya gyud kanang magkuan sa mo na ang isa sa kuan gyud dapat kanang kabalo ka mo entertain ng tawo. Kabalo jud ka mo entertain ng tawo dan pasa kada sulod kada naay mo sulod nimo nga bag-o, tsakita na nimo, di ingon nimo magbaba kay na ng bahay, mag-isdaan kayo diyan, ana. Mag-isda mo da paningkamot mo ginyo kana. Boss, mabinaw sa boss bagay. Nalingaw ko to. Bago ba ko diri sa YouTube, payo ba nag-live ko na 1K reach naman ko. Tapos nag-live ko sa YouTube. Dagan kini-comment sa ko boss, mangayo kog jacket sa imo ha, mag-jacket, mag-kuan ko, mangisda. Nya wala mo ko ano yung mga kanang alamag-alamag alagot sa YouTube ko mangisda. Kanang taga-agil. Unsa mo gibuhat? Nag-jacket ba ko ito? Nag-jacket. Nag-gibubo na ako. Jacket na ako. Nag-jacket ko. Nag-jacket ko. Nag-ala ko, boss, isa na mo rin ako ang jacket. Wala ko yung kwarta mo. Di ka palasin mo, boss. Pero tayo nagkatawa kay, dilit tayo ka-jacket ka. Mao, katupag ingon niya lang, saging. Ano, boss, di ba na may time niya saging, boss? Unsa to nga saging gani? Banana. Banana para sa asa na banana gani. Kanang silbi kumbaga kung maghatag ka og subscriber, banana mo na subscriber banana. Dikit mo na ang subscribe ka Yan, may lang shout out po sa ating lahat dyan. Salamat po kay Pangga Vergara at kay Bisaya Luzon, Azumi the Explorer, Jinlen Abilianosa. Ayan, shout out mo ng mga tao. Christine Z Barkas, may lang shout out yung Rina Agsaoy. Ano pagbasa niyan? Agsaoy. Hoy, wala pa mo na human sila. Wala pa gid. Boss, kato na boss. Yung saging boss, katong ba? Guys, shout out sa ating lahat dyan. Mga yung sa banana sa kuha. Una, datay matong pag nangayo sa banana sa kuha, naagod ko'y saging, nagikaon. Ang mga kag banana, nakong kalayo ni mo. Lahat ka banana yun. Agsaoy po. Boss, nag-ana ko to katong mga viewers ako. Uy, balingag man yung host. Diri, hindi man kabalo. Wala ko kailag banana no. Ako sa una mo kailag banana, ako sa ng banana. Mukha ko ba mapila na imong banana? Pila na imong banana? Ako say banana. Wala ko say nang banana. This subscribers man di ay nang banana animal. Ang subscriber do katawa na lagi. Kana ko ko katawa lagi kay nagigul gud isa ka nag-comment sa ko. Uy, mga anda niyo dire, balingag ko di man kabalo, nag-live di kabalo. Shout out po sa 11 million viewers in the house na wala gyud ina wala gyud inaana sa bukid. Shout out po sa ating lahat dyan. Guys, sa mga YouTuber po, magsabi lang po kayo sa mga YouTuber na, oy, pa-jacket kasi mangisda ako dyan. Guys, dikitan nyo naman ako, guys. Baka naman dyan sa mga nandito, sa mga magbaba ako ng bahay, guys. Sa naman, sa mga legit friends ni Bisaya Tiat. Baka naman. Boss, kanapong tamsak, boss. Ligaw mo ka na tamsak ba? Kaya ang pagbasa na ko ato, nagkabalik mo ito babae kung kinag-comment. Boss, patamtaks po. Tamtaks yung gift ko, dili tamsak. Alam ko nga, wala ba ko'y tamtaks?
Kamu ang trabaho lagi, kaala lagi ko. Paita mo din mo ay alama ganing YouTube. Nagad ko nag-PM sa ko sa Messenger nga. Bus, doan na ka sa YouTube ito. Doan na ka kay balinya ka YouTube. Nagkihi na may katawa na yung ano ko. Wag yung kalibutan nato. Kay abi man gud na ako boss nga kanang nga pag mo 1,000 subscriber na ka, monetize na ka ni YouTube. Mauna na. Wala ko nang ano. Watch out. Mao na akong gikuan, mao na akong giuna po sa una. Amaning kamot kumabot ko 1,000 kay mag-monetize sa kuan ni pastila na pa man watch hour 4,000. Then kinahanglan dapat wala kay CPR. Naman kani kay CPR i-delete nimo na or i-mute na lang nimo na kay in kaso og mag-apply pa ka for monetize, depende kung dugay ka ma-approve ni YouTube kay in kaso ang nakay kanang so nanin kanang repost ba kanang copyright strike kanang strike mo na pinakalisod kay kanang bitong videos nga laing videos tapos ikuha nimo nag-upload nimo sa imong account kana dili ka ma-monetize ana antud sa antud kay nag-reuse ka og content, reuse content ang tawag ana mo nang kung mag-vlog man gani ka mag-upload kag videos sa imong mga sa YouTube dapat imo ang kaugalingon nga vlog tapos kung mag-background ka og mga music kana mga music nga background, mangita ka sa YouTube nga kuan, i-search nimo non-copyright music for vlogs. Kana daghan, non-copyright pag human imo na siya i-copy kung aha ka dapit nga kuan nga browser nga mag-download para mo automatic sa imong gallery, sa imong kuan dito. Kaya ako mag-download ko sa MP3 juice mo ko mag-download. I-copy link lang nako kuan. Natawagan ka na mga vlogger ba? Tumatunan mo na kalugayan, oy. Kay nagkuan ko ba nag-live good ko sa kuan ay nag-vlog ko atong naaging bulan guro kanang pinakadato sa Saudi ba nga ako guro niya ako ang concept ito na ako sa ko ang mall nagturtor ko sa ang mall mao ni ako ang kuan mo ni ako ang kusina mo ni ang ako ang kuan sus wala man day ko kabalubos day kaya na CPR ang ako ang sound ba sound ang CPR sa ko ang music good background ang gibuhat ako gidelete na ko tanan nya wala mo kabaluan ng mga mute tapos ingon mo to sa ako tong babae sa kuha nga kanang i-delete daw ang katong mga na CPR sa kuha daghan may og CPR ato dati kay sa kung gi-upload ako sa TikTok ba wa ko kabaluan nga nani CPR ang kanang mga CPR sayang kayo imong i-delete kay katong pag once nga ang views nimo ato is naabot na siya 1,000 views na gani na siya imo sa TikTok nimo nga upload tapos CPR siya abot na siya 1,000 views ayaw i-delete kay ang views ato ko i-delete ni once na i-delete mo kaltas po to imong watch hour kung pila to nadagdag sa imong watch hour kaltas po to siya dapat imong i-mute kay pag na-mute ato wala mo kabalo kay ang ako ang kuan na to mga 3 months na luguro nila bay guro ang ako ang usa to tawag ato watch hour nga kuan na 300 plus na tapos pag kuan ako pag delete na ko tanan ang ako ang watch hour na 116 alangan kay pag delete mo ang katong watch hour niya ato tanggal mo to tanan pud gani anak ko hala nabawasan lagi ang akong kuan lagi dako kayong ibawas ako nagunda na ka pag delete ako to ang mga nag CPR ko kanang ipang delete mo na mo wabot ko ka bali mo kay kalibutan gani wala yung kalubinan dili na may delete kay ako mamuna ako dati po nagkuan ko lang noon wala to yung kuan sa kuha kay ano ang ako ang mga gipang-upload nako sa TikTok kay kuan man to kana man tong wala mo to yung mga views biya kay dili ba tayo lahat sa TikTok no dili ba ta sikat sa TikTok to nga nag-upload ko sa mga kuan yan lahat kasagaran man sa mga TikTok nimo is CPR jud na kay ngano kuan man na ang mga sounds ba ayan Bisayang Luzon kita Bisayang pero dili man CPR boss ang kuan boss ang mga actingan lang pero mga sound CPR siya ang actingan lang good dili siya CPR Bisayang Luzon nadikit na ko nimo ha kung may account nakalimbang all na tika tingnan mo yan nakalimbang all na tika Bisayang Luzon ayan ano na lang ako paki-subscribe na lang din back sa nisnindot mo gud ang mag-subscribe sa mga kana mga organic pag gikan sa TikTok
Kay nga ano, kuan dyan na siya. Unsa name ni mo sa TikTok, Bibeder? Ako ibutang ha. Si Kwan, si Nini Gilag, kanong sa, pila man ihang Kwan, pila ihang subscribe. Si Nini na mag-road to 3K na siya. Road 3K? Oh, Wow. 3K watch hour. Sunod-sunod rabi ni Chris Vlog. Dili- Kana akong kuan, kana akong Dila, ang ihang Kwan ba? Ang ihang Kwan boss, ang Yasmin ihang... Arda. Yasmin Arda, pa-subscribe ko po sa Yasmin Arda. Subscribe ko ba? Subscribe po ko. Guys, subscribe ko ninyo guys. Ayan, salamat guys ha. Pa-subscribe naman guys. Kitagaan na nakanako og isda Bibeder. Aha. Unsa man ang isda tulingan, unsa man ang isda sa bato o bulinaw. Pakul Uy, magdabi lagi akong TikTok lagi o basta mag-open na ko karon na TikTok na ko ha. I-open ako sus Ginoo ko akong mga notification kapoy mas i-reply oy. Maglantaw ko sa uban god. Wala ang mga sikat ba dili man mag-reply. Ako mahay ko maguli na ko replyan. Kaya dili na Ay, matapang mao din yung reply no. Boss, mao ni siya, boss, o kanang, Kwan kanang, nasa gatag, nagpasa si Nini Bilag sa kuwa ba nga, mao ni siya, dili mo ka na kung YouTube, ani is, 3,000, katungingon ako sa mga na ba nga, ikuan ako, magbayad ko, okay ra? Walay problema? Oh, okay ra, way problema na. Wala na problema. Dali na ka mo monetize na basta magbayad na ka. Ina kong butbot mga kuan, mga basta before ka magpa-boast og kuan watch hour, dapat na ang imong YouTube is clean up mo nang i-reviewhan. Wala kay CPR para sigurado. Kung naman gani kay CPR, isa ka buok, i-delete na lang na kay isa ra man nakabuok. Bahala magpa-boost bitaw pag kuan watch hour. Para ang katong watch hour nimo diretso to sulod sa imong account, sa imong YouTube channel. Mag-apply na dayon kag monetization. Then diya na kay magsugod og sige NS kay daghan kay musulod nimo kada sulod uy magpakuan ko magpalupad ko para mapansin ko bisayang skiat. Basta once nga nay magpalupad nimo mag-color man sa imong diri screen. Nga si kuan nagpalupad og kuan pila ka euro sa ba mga dollar ba na diha. I-shout out yun na nimo, shout out nimo na kuwaon nimo na ilang link sa sa YouTube kung YouTuber sila. Kuhanin mo ng link o mo ibaba ikaw mismo. Mana ka guys, dikitan po natin si Kuan, si Bisayang Luzon, dikitan natin si Bisayang Luzon kasi nagpapalupad sa akin para kung kayo naman ang mag-live sa YouTube, mag-ano yan, mag-subscribe din yan sa iyo, magpapalupad din yan sa iyo. Ganyan ba? Ganyan lang. Yan, Juliet Santilisis, salamat ha, salamat. Boss, ugma na po, gitawag ko, magakot ba miglamisa. Ayan guys, mag-out na po na si Kuan, si Bibeder Tomorrow naman guys, tomorrow, kay gitok-tok na ko sa portahan. Wow, salamat. Uy, Hasmin, sa mga Kuan guys, sa mga nandyan bitaw guys, sa mga nakasubscribe sa Kuwaba, mag-comment lang mo dito ha sa akong ibaba nga link, kay balikan ta mo unya. Mag-live ko unya, ikalimbang all ko ninyo kay para makapunta po mo sa akong live. Oy! Mag-live ka ba? Musulod ko karon. Mag-live ka karon? Live ko unya. Musulod ko, sulod. Shout out bro, ayan, Nikki Vlog TV, shout out. Guys, Nikki Vlog TV, pa-shout out bro, ayan. Sige na, boss. Mag-out na po si Bisayang Kiat. Kita-kits na lang po tayo mamaya sa aking live. Ayan, aakyat si Bisayang Kiat mamaya sa aking live. Okay, bye-bye, boss. Mga 5 PM dito sa 10 PM sa Pinas. Siguro mga naman. Sige, boss. Mga OFW naman siguro yan sila. Sige na, guys. Bye-bye. Thank you kayo ninyo guys. Thank you guys.